Kumusta mga ka-listeners? Maayong gabi So nagabihan yun mga ka-listeners, no? Kay gikan pa ko nangahoy mga ka-listeners, no? Kay wanay sugnod ba niya iabot mig uwan. So karon ulan gyapon, no? Pero nihinay na. So magsige jug uwan mga ka-listeners, no? Mao ang mga gyapon kog pasensya ninyo kay tag-usa-usa na lang ka drama gyud ang ako ang ma-upload imbis nindot na tani kay nanay bag-ong cellphone. Problema lang gid nako ni kay magsig uwan, no? Pero sige lang, laban gyapon, no? Bisag way kontra, laban gyapon. Kay punpuhon na makapalit ako tong solar generator, no? Punpuhon nya karon medyo mirang arang naman akong pamati no nga bisag kuan. Mirang arang na mo awan akong hilanat, no? Mga ka-listeners. So sa dili pa ang drama, magbasa sa ko sa inyong mga komento, no? Sa drama nga atong gi-upload, no? Nya sagol gyapon ni mga komento ang atong basahon. Ang unang basahon ako si Kinshay, no? Ay sa dili pa shout out ni Ma'am Life Journey, no? O Ma'am Jisuli. Nya si Ma'am Grace, no? O sa tanang listeners, no? Si PG Super Pop Girls. Angie di Binagracia, no? Nya magbasa na ko sa inyong comment mga ka-listeners, no? Murag pasensya, no? Murag kuan gid. Ngudung-ngudung yung mga kasi gauwan gikan mga ka-listeners, no? Hangin-hangin pud ba? Na una na kong basahon si kuan, si Kinshay, no? Kinshay. Talag sa ang purigano, Kinshay murag sansay. Si Kinshay, gugma og kasilag ni Veronica unta na So wala ko ikopya ning gugma og kasilag ni Veronica, no? Intro ay naan eh. Wa ko kakuan sa episode ning mga dramahan, no? Gugma og kasilag ni Veronica, taon-taon na po ning drama ba. Nya si Agnes Sariata si Agnes Ariata mo ba ni? Idol, request ko drama, goodbye love, salamat daandol. Punpuhon na mga ka-listeners, no? Kay kini yung mga request good, basta naal lang ako yun yung kanang kuanon trabahoon. Pero di lang yun ako madungan ang trabaho mga ka-listeners kay mahina kalaban, no? Mahina kalaban, laban lang bisag way kontra. No? So bisag magkalisod ani pero padayon gyapon. Pero mo na gina sa inyong request, basta naal lang ako ginang kuanon trabahoon mga ka-listeners, no? Nya magsugod gyud ko kinsa tong unsa tong drama nga mas kompleto pag nauna bang episode kay mao ya kung una og trabaho. Nya ay mo kabalaka kay itong mga request ninyo nga basta naal lang gyud ako gyud ang trabahoon. Paabot lang mo mga ka-listeners, no? Unya basta kining goodbye love ako na buning na ako'y mga episode ani. Dali ra ni og masugdan na pero sa pagkakaroon lagi na pa mo laing sugdan katong ayaw ako to blowing nga dili ka nahigugmao, no? Ug katong Crispin ug Basilia mao gini akong gi sugdag arrange ba mao na nga bisag uya mo koy anang power usahay pero gagalingaw kog arrange ba. Nya ganginhangin jud mga ka-listeners, no? Uwan jud. Si Maristel Humawan, salamat kayo idol dyan sa always shout out. Hinam na kayo ang sumpay idol. Hinam na gid, no? Nya si Dranrib Nudana, thank you na po sa upload idol. Salamat kayo Dranrib Nudana, way sapayan, no? Nya si nabalik na ba ito? Si Hector Talon, salamat Brad, makalingaw kayo ning mga drama ba samtang namati nga sigig trabaho, makawa gyud sa kakapoy sigig kumbati. Pasensya mga ka-listeners, no, kana itoy nakining itoy lagi nagsaba-saba. Dahil sa ka-listeners sa atas ang kuano ni itoy kay mura magasaba-saba. Hilog na.
Okay, basa tagtiwas no. Nya si kuan. Balik ko na to, Hector Talon, salamat Brad, makalingaw kayo ni mga drama ba, samtang namati nga sigig trabaho. Makawa gayud sa kakapoy sigig kumbati no. Salamat Hector Talon. Unya si Raymond Tongko. Good eves, dol kadtong drama na bulak sa lasang. Dol nindot na drama. Bitaw nindot ng dramahan no, pero yimo yutay kopya na agad mga kalasinan. Sa una na kinumdum pa ko ng dramahan bulak sa lasang no. Si Vanessa de Sulang kanang bida ni no. O gagyang Paris murag si kuan to, si Alex Lara mo to aktor ato. Murag si Alex Lara to, yung partner ani. Sa una ra ning dramahan nakali pero nakanumdum pa ko. Pero wa man ko kopya mga kalasinan, pasensya kayo no. Pasensya kayo Raymond Tongko no, wa ko kopya ni. Kaysa itong mga type, mga panahon na, mo pa usa live streaming no, wa pa Facebook, wa pa cellphone ba mo. Uso pa gradyong kahoy no. Nanay mga kasitip sa una pero wa man po ko ka-afford na sa una mga kasitip no, kay kasagaran makapalit kung mga Walkman dali magumba man ang dili kayo ka-record ba. So sigog pamino sa una ng mga drama no. Sa radyong kahoy lang nya. Annalyn Samson, oh salamat kayo kay naan jud ang part 4, luya pud ko isa ka adlaw kay wala akong mga drama nga gihulat karon na ana. Salamat kayo dol. Amping always and God bless always idol. Pagtuob idol no. Okay na, bita-bita na gamay no. Nakatuob mo to niagi kaduha no nya. Arang-arang na. Pero ako lang tog kay murag bubo-bubo ra kog tog mga kalisinan no, dali na ko makamata ba murag na putol-putol ba nga na no. Tungod siguro po sila nat ba nga sa ilaw may tang manang ang tulog magputol-putol mga kalisteners. Sugod na ko ka stress, stress tawag na yung lagi. Sugod nagka pamiyahok ba. Na si Roxanne Cruz, thank you kayo sa imong mga upload loads kay di jud ko magduka sa akong trabaho. God bless ni mo loads ug amping kanunay. Salamat Roxanne Cruz no. Unya si Miss Catalia, get well soon Sir John. Salamat Miss Catalia no. Nice to hear that no. Salamat kayo gid. Salamat niyo Roxanne Cruz, Miss Catalia pod no. Nya Darlene Sumagang, request ko please download Happy Duckly. Wala ko'y kopya, wala ko'y complete episode na no, pero masubay-subay po na ako malugarag subay-subay no. Try lang ako ng subay-subay no, pero di pa lang sa pagkaron kay kuan daghan patag drama nga unahon ba no na nabubulon na no. Murag nagkajungit-jungit na ko ni. Si Rotsi Delirio Barredo, dol sa akong mga kamot kana nindot sa nga drama kay karate na dol tas babae nagdala dol. Hihi, salamat it mapansin ko. OFW ng Riyadh, Saudi Arabia. Salamat sa mga upload dol. Always ko gaatang sa mga upload ni Mulods. So daghan-daghan nag-request aning sa akong mga kamot bay. Tingali mga kalisteners no, ako nang hinahinay no kanang sa akong mga kamot no. Kay wa naman to mura magwa na tiwasa sa pikas no. Sige lang, punpuhon mga kalisteners no, basin day makalugar ko na no sa akong mga kamot. Og si Ma'am Gisuli, thank you ulit Sir John og pag-amping kanunay sa imong panglawas, husto jud ka nga laban lang bisag walay kalaban. Hahaha, God bless. Mao gyud no. Shout out ni Angie Divina Gracia no. Nang sige tag inyong laban lang. Sila itong kontra. Shout out bisag walay kontra laban lang gyapon no. Angie Divina Gracia no. Ma'am Gisuli, salamat kayo Ma'am Gisuli no sa imong komento na makadasig no. Nya si Jumar Buntilaw, salamat Lods sa pag-upload Lods na makalingaw ug kulba hinam nga mga drama Lods. John Kent or John Radio lang John Kent or John Radio lang sa kalam. Thanks Lods amping for me. Salamat Jumar Buntilaw no. Nice to hear that no. Nya si
GR Agrimix Artist, salamat sa new upload sir. O isa pa yan, GR Agrimix Artist, no? Maayo unta ma-upload nimo to nimo ang higala igsuon kaaway boss, kay wala man to mahuman ni DJ Andre, no? So nahuman ni DJ Andre mga ka-listeners, no? Pero iya lang i-delete kay tungod sa copyright music, badaghan mag-copyright ng drama good. Nya kailangan jud ni i-delete kay i-block mo na sa YouTube mga ka-listeners. Labi na sa tag-iya sa music, kung stricto ang tag-iya sa music, i-block din na, no? So mo tong i-delete siguro ni DJ Andre kay puro copyright ba. Labi na to may habo-habo na usab duka kay copyright to. Sa kanta lang daan, no? So kailangan og makuting pag-edit, no? Kanang tutukang maayo gyud ang pag-edit ba para di lang ma-copyright, no? Taas nga oras ug panahon gyud mga ka-listeners, no? So basin pohon pod malugaran ni GR Agrimix Artist, no? Nya pasensya ay gini ito mga ka-listeners, no? Kay yung sulod man gud niya nasa ana kung pultahan, gusto na pagbugawas, no? Unya pagawas yun po, gusto po musulod. Kurang pa, hindi akong error lagi. Kaya ito yun ako, mga ito yun mga ka-listeners nga, mga anggot sinanggo kayo, mga batang gagbay ba. Musod sila, pasudlon. Sadaan ako butahan. Mugawas po sila. Imbis kay gipasod na sila, tungod lagi kay, mahadlok sila nga nana sa sulod, gusto na po mugawas, magkulima na. Shout out sa akong mga ito yun. Nya mga to GR Agrimix Artist, no? Basin pohon na ako malugaran ang imuhang request, no? Nya City Dirty again, daghan kayo salamat boss sa imong mga uploads, makalingaw gid kayo ni kining mga drama nga Bisaya. May God bless you always and your family. Salamat nimo to Dirty, no? Unya si Manilin Sacro, salamat po na may part 4 na. Sana marami ka pang i-upload na mga drama. Kay maura jud akong kalingawan, idol. So, panikamutan ni Manilin Sacro, no? Nga maka-upload pa daghang drama, no? Salamat, idol. Comment na po na user, no? Puro man user, nakabutang, no? Salamat, idol. Makalingaw imong mga upload na drama, no? Ganahan ko pag ikaw mag-upload, idol, kay tag-as mga istorya. Salamat nimo, no? So, letter N, user may nakabutang ani, no? So pasensya kay dita kabasa sa imong ani, no? User may nakabutang, no? Tungod siguro ni kay way handle, no? Ang inyong channel mo ning dili mabasa na ko ang inyong pangalan, no? Litra lang, letter N, no? Unya si Dudong Breaks, nice to hear that, no? Si Dudong Breaks ning comment mga ka-listener, no? Idol Pasyawawar, sani? Pasyarat lang ko, pa-shout out lang ko permi siguro ni, no? Idol, pa-shout out lang ko permi. Idol, nagmamahal. Dudong Breaks, nice to hear that. Punta usan, dawata dahil mercy, dawata na yun. Dongkoy, 1,000. Nice to hear that, Dudong Breaks, no? Dudong Breaks, salamat kayo sa mong komento, no? Charlie 1,000 dawata. Butan juga Dudong Breaks, ha? Si Dudong Breaks ni comment mga ka-listeners, no? So malingaw daning Dudong Breaks gid sa drama nga Dungkoy Pusoy, no? Ug mao sa sige balik-balik paminaw ni kuan Ma'am Life Journey kay makalingaw jud kuno, no? Sige siya katawa, so makawa gini og stress ning drama, ha? Makawa og mga problema, labi na ikaw ang usab ito. Nagpa-shout out ng ito yun pod. Unya si Marie Babor, asa nang part 4 taud-taud nasad ko nagpaabot sa part 4. Karon na mao na ni part 4, no mga ka-listeners, sa tindahan pungko-pungko. Pasensya kay, no, kay sa unan kay mahina kalaban nya. Mahina sa dang solar kay sig uwan. Pero sagdi lang po mga ka-listeners, no, makuha mapalit ra gid nako po tong solar power generator, no. Pampuhon mga ka-listeners. Nya si Kuan Tidorte, thank you boss, may God bless you always. Salamat Tidorte, no, sa imong mga komento, no, nga makadasig yun. Nice to hear that, yun, may God bless you always. Salamat kayo Tidorte, no. Unya Langga Enrique, salamat idol, no, salamat po nimo Langga Enrique, no. Unya si Ibanchu, kini boss again, at ngan jud nako imong mga drama part 4 na ni, God bless. Part 4 na gino sa naugat nga kasilan, no. So
ug mapuhon lang tas part 5 kay saan napiki pa nag basin dai pud suwayan to ron makadaog pa nila no, so yan lang sunod ani, pero di ko maka-upload sunod ani, wa kakaya ang cellphone no, kay apiki pas power, pero ug matsambahan dai no, kay mubumbumo ra magamay pud no, basin lang no, basin lang. Anya si Wing Orasyon, salamat sa sumpay Lods, amping kanunay o God bless, hulat na pod ko ani sa sumpay. Salamat Wing Orasyon no. Nya pasensya kayo na gid niya itoy mga kalasanas no nga may pagka ubata pang gamay, may pagkakulit no. Pasudlon gusto mo gawas o paggawason gusto mo sud nya magkulima na di pasudlon. Anya si kuan si Mr. Friendly, hi boss. Pwede to na mo i-upload ang drama nga Luyo sa Kabangis. Pasensya Mr. Friendly no, kaya imong mga request kasagaran murag wala gid ko no, okay kopya ba. Pasensya kayo Mr. Friendly no, wala ko kopya ning Luyo sa Kabangis no. Nya kato sa akong mga kamot nga imong request dai basig malugaran ako ni Puhono kay mura magnihunong na yun ang uban uploader no. Puntoon mga kalisteners no, basig malugaran ako ning sa akong mga kamot nga sinulat sa akong idol Sir Francis Eliades Pares no. Unya si Josephine Labu-Labu, part 4 idol, makalingaw magyud ang inyong mga drama. Salamat Josephine Labu-Labu no. Ug maoro din mga kalisteners no ang comment karong adlaw no. Gahapon ug karong adlaw so ni nag-abot. So taas naman po tag-intro, di na tabaglangan. Paminawan ninyo ang part 4 sa Tindahan Pungko-Pungko. Nangurong na ang tiyan sa kaguhan. Nag-away na sab sila si Mimi ug ka Hector kay musulti na unta si Axel sa ilang problema mahitungod sa iyang kahadlok nga mulaya si Juna sa adlaw sa ilang kasal. Mikalit og singgit si Mimi. Murag nakakitag multo si Axel. Tulin pa sa alas 4 ang pagsirit ni Axel. Og onya, miabot si Jerry nga nagdaa og buwak nga everlasting. Nagtuo si Mimi nga dunay namatay og mo'y gidadaan ni Jerry. Pero alang na ito ni Jonah. O kay wa man siya kabutangan, iyaning gibutang sa tindahan nila ni Jonah. Labihang lagutan ni Milen pagkakita sa buwak. Daling ipanghipos nila ni Jerry o ka Hector ang mga everlasting sa dihang miingon si Milen nga maoy buduol nila ang iyang amahan nga bagdag sundang. Pagkasayo ni Jonah sa naitabo, hangtod siya nakaingon nga dunay namatay. Karamang higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Tindahan Pungko-Pungko. Kapay sa mabulong chorizo. Oh, doon na ginamatay, Lin. Ha? Doon ay namatay? Kinsa man lang? Si Jerry. Unsa? Sigurado gyud ko, Lin, na si Jerry mo inamatay. Tay pa saragod nang? Si Jerry mo inamalit atong buwaka. Unya siya may butang ato sa tindahan. Unya siya na hinuoy namatay? Ay, ang buot ako ipasabot ba, nga ang gugma ni Jerry mo ay namatay. Unsa? Mauna, Lin. Ang gugma ni Jerry mo ay namatay. Manihinungdan niya, giatunuhan niya, gibalasting ang atong tindahan. Eh nga no? Nanguyab dito si Jerry ni mo? Mura. Unsa ko'y muragod? Wala siguro nang. Ano yaman kong gihagad nga manuroy mi, be. Unya, iya kong gipalitan. Palitan ko niya kuan, kanang di ba kanang kasunis? Oh, ang in-English anak kay kanang pants man, pants kanang Oo, kasunis. pants, oh. Oh, mauna, Lin. Iya ko pasakyon siyang motor. Unya, iya di kong palitan og pants. Oh, ako man ganing gipangutana kung mudata ba ko. Ingon siya kay dili ko no, kay hatag ra ko nun niya. Eh di, nanguyab siya na ko ana, di ba? Ay, way klaro, uy. Si Axel gani nga nanguyab na ako, pero wala ako sugta. Ipakasal magani dayon mi. Aw, kana kay pagbuot man ang papa. Ay da, parehas na Lin, oy. Aw, noon. Kung ingon ka nga namatay ang gugma ni Jerry, sa ato pa, uwasab kay gusto ni Jerry nang? Aw, wa na. Kay dili man na siya foreigner. Oy, tayo pa. Asan ni ibutang ang mga everlasting? Anila una na sa inyo tindahan, Mimi. Hala no, kasi pagtuon niyo sa kong tindahan. Minteryo. Sagot na lang imiyat. Imiyat naman ni Mimi. Kitagaan makang jire. Ito ba yatag? Ang amo sa binatay. Datunggon. Ha? Kisa igon ba yun? Hala, dada na mga buwak be. Dada dayon ka nagsamok-samok na namin sa kong tindahan. Ibutang na ako, Mimi.
Kuha na ako. Dili ko masugot. Di ka musugot? Dili. Okay. Kung di ka musugot, tingog na bayad ato. Uy, hi naman mga buwaklin. Hoy! Ay, uy, Kung sa'yo mong gipangita, Tanawa, ragot kung may batasan ba rin babayana? Sakti lang na siya, Lin. o sa niyo gisulti. ay, Lin, unsa ko na yung gisulti ay. Ayaw ko ninyo inamauwi, ha? O sa to? Ngano man ka, Mimi? Huwag ka gidhilagti diha. O huwag ka tawag ka. Ngano may doon man kadini nga saba lang. Kaayo ra ang giduol ta mo. Kay murag doon ang may gipangita. Katong mga buwak ang gipamutang din Hain naman to. Aw! Ganahan day mo adto. Hala, kuhaan ninyo diris bahay. Aron ka mo na murag menteryo. Unsa? Uy, hala, diyan na lang na nimong mga buwak mimi, uy. Nangutana lang ko kumilinggot sa problema anak. Nya, ikaw may gidada na to. Ikaw, uy, natuwa ko to sa inyong buwak, god. Ikaw lagi gidada na to. Ikaw lagi. Ikaw. John, tana, John. Ay, sa kubayi. Kaya magkagubot ang dadin ni. Tuwa naman ka sa ila ang buwak kay Everlasting. Pero sige, iyahan na lang to. Uy, ikaw ba? Chansin sa kada. Chansin? Ikaw. Ano man? Ang bi, awag god. Nga sige magagunit kung kamot, bi. Ikaw, no? Aron mapanalitdan ka nako, gikan atong tigre nga si Mimi. Badiyay. Rason. Onya, wala mas meme diri, be. Kumot-kumot pa magkakamot diha. Oh, buyan na ko imong kamot. Karon na nagbuhian ay. Nga, badyaw, Ha? Ikaw ba? Kinang kasaboteng ka, ha? Sugat sa dato, mimi, uy. Kay baw ka, no? Kita ka. Mulagom ba siya kung mangisog? Bisag kinsa, John. Basta maglagot. Mulagom yun. Aw, ana din na. Humag ba? Ganun gusto mo sa kamutan nga sa mga buwak ang gidaan ni Jerry. Aw, aron ako siya katawaan. O hiwian. Unsa? Ay, nagtuo siyang mailad ko niya. Nga nuwa, di ko'y utok. Di gyud taon, no? Ako, John. Di good makamaong mangilad nimo. Wala si mong. Higugma at taon ko, John. Ay, kapaets. Nga naman, Mimi. Lagday. Glum. Ikaw nung hinong ko niya, maningha ginuan. O sige, ato dalag ko. Wabalik ko mo kinahanglan na. Ay, sa kubiya ay bayot, ha? Yasag biya. Tingalig malarot gito ng imong buhok ron. Ay, kasakit. Tabangin ko na akong problema, bi. Tabag. Nung talabid ako ni mo, maning ka mo siya pa. Naglabad akong ooy nga nagtanaw niya ng mga everlasting. Oh, naglabad bang imong o? Kay ba, manggid ka ba? Ang gamay rin niya akong lugar. Unya, gitanong ka rin niya mga buwak. Sa pagtuon ninyo sa akong bahay, minteryo o kapilya ba noon? Wa man sab ko ka mo abiba sa diyang akong gisgutan si Jerry at tagaan ka. Wala bag storage fee. Unya, kayot dahil man sa paningil sa akong datahan. Alam mo sa kapin sister nga ubayad man jud ka. Apa pangayon ni mo kay isuhol sa mulabay ang mga buwak sa basura. Nakalitan man gud. Naay maayo ba yut, Ang sabi na, Mimi? Atong isikreto og butang ang mga buwak sa tugkaran nila ni Jonah. What? What karon? Aron sila makalabay sa basura. Uy, pakita ta sila kamahal ni John na. Walang kuha na sa atong liog, anak. Magpakita di ay ka. Usay ka. Ako na lang mapamutang ng mga buwak silang tukaran. Ang sama di ay? Uy, hala. Hala ka diha. Dali ragod ka mailhan na dugod. Dali ragod ko nga mailhan nila. Munang ikaw ributang dito, ha? Kay dili kay ka mailhan. Labi nag sa piro nimo ang imong mga dinaktan. Bisod ako istorya. Hoy, Pamimi. Unfair na, ha? It's unfair. Sa unfair. Unfair. Sa unfair. Unfair, kay ka. Ako yung ilaw sa tirong. No. Ikaw palapot. Suhulan man ka nako. Imo na suhol, Mimi. Di ko magpalungkot sa kuliog. Ay, nang. Ugma ba? Muanhin na din ang mutudlo ninyog sayaw. Hala, unya, dili di taman yung daan na, Lin. Manintag hapon nang uy. Ay, kaysa gabi pa man ang practice. Sus, di na lang una tamanin dalay, uy. Aram ba, ganahan taman nayaw ba? Nang, dili maayo nga biyaan ato ang atong negosyo, uy. Unsaon na lang ang atong datahan? Ikamsad gud, uy. Palautang ay ka. Otro man sa gagod. Basta uma sa gabi inang ha. Muani ang koryo aron tudloan mo sayaw. Sige. Sus, karon palang unta to, no? Na, unsaon. Ugma pa man siya makalugar. Dali. Kilo. Gadget lang. Ha? Ano ka nang, uy? Ay, isa, ha? Mag-chimps ba, no, nataday? Gadget. Ay, murag tunog, anino nga nakitanda. Ha? Anino? Anino lagi, anino.
Ay, diba? Ay, ito sundang papa. Ay, ito. Unsa ang gud mo ang sundang nang? Ay, itigwas anang anino nga ako nakita. Uy, ayaw in taon nang. Uy, kaslo na nabaya mo hapit ni Axel. Unya manigbas ka, kada kong piso ni mo ana. Sabay ka diha, oy. Mapriso di ay kung anino rin tigbason. Paita baya ni mo nang, uy. Ako sultihan si Axel sa imong nakita. Hain! Hain ang anino nga inyo nakita! Hain! Hay! Ikaw ba? Kuwasan mong bakba, oy. Oh. Sa baasan mo, oy. Awa, nawa na lang noon. Ang anino? Ang tao. Di nila mo ha? Mugawas ko. Aron tanaw na ko kinsa tag iya sa anino nga imong nakita Jun. Na, badyaw. Inang wa na. Sa pamay mo makita diha, awa naman. Uy, Axel, pagbantay bes imong pagkatuog sa e-bike ha. Tingali bayag, doon na nang interes nimo. Ako gyud. Bitaw, ngangon si Axel mang jud. Uy, wata may baw, uy. Tingali dignay naglagot ni Axel nga magpakasal nimo nang. Ano tawa man ka Jun? Uy, ngano gutaw mo patay ba man sila? Hala, ilan nas Axel, oy. It hurts. Ain. Akong kasing-kasing. Nge. Hoy, Axel. Mapaday ka matug? May nakita mo ko nung anino si Jun na. Mao nang migawas ko. Ha? Anino? Anino lagi? Kita kami. Wow, uy. Axel, anino day ka matug sa e-bike? Ano hibaw man ka? Kuan. Nakakita ka natugod sa e-bike? Wow, uy. Unya, ganun nahibaw man ka nga anhar ko matug sa e-bike. Mime, tingalik ikaw tong nakita ni Jun ano? Simbak ko ka diya, uy. Wa nang lain. Ikaw gito nakita ni Jun nga anino. Oh. Ikaw ang tag-iya sa anino. Buang man ka, uy. Nayabag ka. Musod lang gyud ko sa inyo, aron magsusi. Kung gusto ka, ato na lang ka matug sa amo. Uy, tingalik kinayabag Mimi. Abi kinasakpa na ka, imo na hinuon kong katulgon sa inyo? Aron ka makatuyod sa imong pagkatug with matching massage. Dali na, Axel. Na, masahe anta ka. Kanang palami nga masahe. Sa iyo hago nimo nagdamgo Mimi. Bati oy. Dam gugud taon. Tinud-ani ni akong offer nimo, oy. Kutsun pag mo imong hidaan, Axel. Badi ay, nagmantindi naman gani kag lantay. Kunya ipagarbon nimo nga kutso nga akong higdaan. Hoy Mimi, ay na lang pamakak. Saks pa na ka oy. Ikay tag-iya sa anino nga nakita ni Juna. Nang, wala gini mo apasa si Axel. Ano ako man siya apason? Tingali unyag makakita tog away nang tungod atong anino nga imong nakita. Ada, pataka sa day siya pangaway di ay. Hey, nang uy. Ngano man intaw mo kay pagbati ni Axel, uy. Ngahapit man na nimo siya mamahimo ng bana. Sabay, ikaw ba no? Inyo lagi na pagbuot milin. Nga siya ako mamahimong bana. Unsa? Unya dayon no, dayon mo sudya nako. Unya dayon no, yung hadlo ko ni Papa. Ay, ayaw na lang taninyo, day. Tingali, manghagis sa sanyatos, Papa, ha? Palaban na ba dayon mo? Uy, dili ko magpalaban ni Papa, uy. Ipawaan ang gimmick ninyo, oy. Gimmick? Gimmick. Pila ka gimmick? Kailan mga ko? Be. Kasabot, ana? Unta man ko na ng gimmick, be. Wag kang kasabot. Wa. Palasan do, ha? Wata kasabot. Day. Oo, Diyos. Wa jud kasabot mo nang. Kita mga tugnan ta, day. Dito maglali sa igsoon mo yata. Kasayo pa na tumangumpra na ba ugma? Sina, day? Tugnan ta, day. Ato nang apason si Axel nang, uy. Has ka hasulaan na, oy. Ikaw ba no, ikaw ba no? Kung ganahan ka mo apas, halay kay apas, kay ako matuog na ko. Good morning. Good morning sa imong mata. Uy. Sayo pa gani sa buntag. Suko na ka? Kanang buwak nga imong gibilin. Kuhaan na Jerry. Dariyo taon ko, mainton sis ana. Ha? Unsa man na? Ako untang ibalhin ang mga buwak sa nataran ng Juna. Sus! Nakita man noon ni Juna ang akong anino. Anino? Kaila di si Juna sa imong anino? Abot lang sa nato bayana, ganahan to. Ngano kahibaw ka nga nakitan ka ni Juna? Migawas man si Axel og nagsusi, kinsay tag-iya sa anino nga nakita ni Juna. Unya, mitugan sa deka. Wa oy, ano ko taw mutugan ko? Katilawin ang kog tigba sa sundang sa amahan at ng Juna. Mimi, pirmi day magdag sundang ang papa ni Juna? Kung mahubog. Ay, Hay pa. Anong hay man imong panghupaw di ay, unsa ka? sa una lang nako aron magkasulti migbalik si Juna. Kanang kami na duha. Gusto gid ka, Jer? Gusto? Kun mao na. Magplano ta. Plano? Plano. Aron magkita mo ug magkasulti mo ni Juna.
Asa man may magkita? Sa minteryo. Sus Mariusip. Ang oros pa. Mariusip dia, oy. Wa man tilay panahon. Kay murag, duol naman ang ilang kasal. Unsa? Mao ka na, Jer. Duol na ang ilang kasal. Busa, pero- kinahanglan dali unsab nato kining maong plano. Pero Mimi, nganong adto man sa minteryo? Aron way makabantay ninyong duha. Oo niya. Kinsa man say muda ni Juna sa minteryo? Si Hector. Pero ning higayon na, kinahanglan imo nang suhulan ang bayot aron mosugot dayon siya sa atong isugo niya. Pila man sa dako isul sa bayot? O sa kalibo ka pesos. Sus. Unsa man ni? Mariusip na sad. Unsa man ka di ka? Ha, di ba ka? Kay dili na lang nako haguon ang akong utok aron magpadayon ng atong plano. Wahang yun. Oh, Dako apod sa ako isul sa bayot oy. Pila man sa di mo bahin? unsa? Diskase! Oh, Axel, nagsulti na sad sila sa Mimi ug ang Turkey, oh. Nimal ganing Turkiya ay. Bisag wa na gusto si Juna niya, tungod kay dili si pariner, may padayon siya sa iyong tinguha. Oh, tingali tako na siya gasto. Gasto? Tingali, gipasaligan nila ni Mimi ug sa bayot ba, nga may gusto si Manang sa Turkey. Dinhi lang ka ha? Asa man ka? Mangita ko gigayon nga madunggan ako ang ilang gipanagsultihan. Ay, tingali masakpan ka. Ay, di lagi uy, ako rin may baw. Unya, kining sudan, kining luto naman ni, dili ni mo dadon? Wa ko'y dadon, Axel, uy. Aron dili sila makabantay nako. Ay, sige na, dili ko magdugay kay tingaling malakaw unya sila. Sige, sige Lin. Ako na nida sa ubang sudan. Si Juna? Nag-ilis pa. Ato na ko ha. Akong ipaimbitar sa bayot si Juna kay kunuhay death anniversary sa iyang apuhan. Unya ikaw, tuwa na ka dito. Okay. Pero dako sa suhol sa bayot oy. Diya, oy, naguna-una lang gapon ka nakadako sa sohol. Siyempre, magtaksi gud silang dos Juna kay ngos minteryo. Para gud yan gipaningot man katur ko. Makuhaan man gud ang ako puhunan og usa ka libo. Doon na ra ba unta manghuam og 20,000 karon? Kuwang na ako kwarto. Ikaw gud, bala ka. Mahimo masad nga dili na nako tuganan si Hector sa atong plano. Ito kanila nga bayot gud. Mimi, ito kanila. Okay. Ataganda ka na kog usa ka libo ka pisos ang bayot. Si Mariusip ha. Sula gid na imong Hismar Yusip. Yusip, ay. Ay ang. Negosyo gud niya ako. Niya na awan ki. Yes. Wanti na ha. Tingalig mawa na sada. Ngano, ay! Nung ipadali ko mag-anhi din, ngano. Ay! Nakaisul sa... Ha? Nakaisul bayot. Wanki, na ni Mimi. 1K! Uy, brasa man na! Paminaw sa bayot ha. Paminaw sa. Kay tuganan ko ikaw sa akong plano. Ako ning plano ha. Ako. Timan igid na. Ha? Unsa man? Nakadungog ka silang chismis? Loud and clear. Sige, tukan nila yung ko. Ilang gamiton ang bayot aron magkita o magkasulti sila si Jerry ug Manang sa minteryo. Minteryo? Mauna. Ilang ipalutaw nga death anniversary sa lula sa bayot. O ilang imbitahon si Manang. Malging biyuta eh. Dili si ka Hector ang angay nimong kalagutan, uy. Igo lang siyang gigamit ni Mimi aron magkasulti sila si Jerry. Unsa gay pagtuo ni Mimi no? Angay siya sa kong gugma? Ay, never. Di good town. Nag-andam na ba kuno siya boda sa kasal? Kay siya kuno mo mupuli ni Manang kun dili gyud mo sugot si Manang nga makasal mo. Uy, mudagan ko yung palayo niya. Unyagok doon ka? Aw, muli bagay nun, dagan butakal gin nagpadungi mo ang anay. Kastang buanga do. Unya sala. Unsa may itong buhaton ini? Kini. Hatagi gayon nga magkasulti sila si Hector ug Juna. Ha? Imong paubanon si Manang? Tung panitan kun muuban ba gyud si Juna. Ops. Gunitan sa tika. Kadiyot lang, kadiyot. Ngano man, mi? Tunga ta sa gihatag ni Jerry. Uy! Ano mga ayop ka? Nga para makulo ni among plate ni John na. Kadako ana. Gawas pa. Sakay lang mong i-bike o dili ba parada aron dili ako gasto. Kanay! Reklamo mo ka. Uban ka na si John na kung magparada rami. Huh? Kinsa man na siya be nga dili mo sakay og parada? Lano, ako gani kani adto sa dihang narain nako para may akong parada may akong gisakyan.
Nung Tawag alaw ako. man to, Mimi. Nung alaw, parada. Pero karon na may taxi. Sige. Dili lang tato nga. Tagalan kog 300 be. Kay ako ra ba'y nagmugnaan ng mga plano ha. Nangay tagag mo. Kadaw ni mo bayuta ka oy. Ano hala? Ari ka magkaingon na daw ko. Kuha ni kwarta. Ikaw na kumbinsa ni John, ha? Ing na nga ikaw ay namatay. Didaan kag ikaw lang bayuta ka. Magigtuwa lang ka. Ha? Magigtuwa ka dayon, ha? O pagkalita magkasiguro kung mauban pa to si John na. Di, imo gyud siyang kumbensihon. Maayo ko kang mupadag pa namin istorya god. Unya ko di mauban. Pugsa gyud. Tanaw ko ng Juna, tala-tala man na. Ing na lang nga, mangadto mo sa minteryo, kay dunay artista. Manang, anhiyo na ba kang Hector? Kaya gusto siya nga paubanon ta. Asa man? Sa menteryo. Minteryo? Wag sa mami dito sa minteryo, day. Mananaw ko na mag-shooting na hitungod sa zombies. Uy, og ka na bang zombies nang? Na, abi ni mo nang? Mudayon na ba nagpamira? Sa mga mananaw? Unya, dadon sa ilang kinautang lubong. Ilubong kang buhi nang. Oh, Lagi! Hala, day. Mo ni na mga zombie, day. Kaya bang gibakunahan, ninidahin mo na yung zombie. Maoki tingali na nang. Ay, hala. Uy! Oh, naalagin na ni mo nang kung muuban pa kas bayot. Basta, di ko muban. Imo din gayum og hadlok lin. Mulang, talawan man nagmultugod. Pero di sa tinuhuloy nga ang gibakunahan na himong zombies. Fake news mong guna. Ay, nahibaw, bitaw ko anak, Sel. Pero, interesado din nas manang sa balita. O ka na inoong salida sa sini o sa TV. O ka nang sayaw. Ganahan kayo si manang anak. Sayaw? Lagi. Ganahan lagi kaayo si manang anang sayaw-sayaw. Unya ako lin. Di mangganahan na ng sayaw eh. Di ko ba umusayaw na? Oh, maningkamot yung ka makamao ka, Sel. Karon na ba yung gabi ang inyong practice? Ay, sakang paita. Lakaw na bayot. Si Juna rang usas tindahan. Siya rin nagbantay kay nang lako sila sa Axel og Milin. Musugot ka na siya. Hoy, bayot. 200 ra bagay imong gihatag nako ha? Sa usa ka libo nga gihatag ni Jerry. Nga, kuhaan para magpiti sa taxi. Nabili na akong kwarta. Ingnan nga magparada lang mo. Ay nalagon mo ng taxi-taxi god. Sige na, lakaw na dayon. Kaya tingaling mo balik sila sa Milin og Axel. Ay, tawid na. Ay, bahala lang ni. Manguros ako. Ay, mayo tagbusugutan si Junda. Lin. Milabang na ang bayot. Murag mo doon na ni Juna. Tuod da. Ayaw untag mo tuo si Juna sa imong gisulti da. Hadlok man nagminatay si manang Sel. Labi na ginang multo. Ay na, kuro gid si ana. Kanang kaning maghiskot mi anang multo-multo niya, gabiing dako. Na, mudayon gid naglukob sabol. Wala lin. Miling ko na ang bayot tupad ni Juna. Uy, palay ko ni mo, Bi. Ngayon ka, gano'n kayo sa pa? Chupi. Tingali matakdan ko ni mo. Ano ito matagdan man ka? Ano ba ka nga? Ay, laba pa ka sa ongo, bayot. Zombie ka. O sa? Nga man ka. Ay, sigas matad ba? Diba? Diba? Napabakuna man ka. Oh yes, first dose. Oh, lagi na. Chupi. Hala, balik dito sa tindahan ni Mimi, ha? Kamu lang pag tinatnanay dito. O sa? Zombie ka! Zombie! Ay, bataw to nimo! Ay, ano ko daman? Ngayon ako zombie. Ay, basta, palayo lagi. Kikitol bala ko nimo. Ay, hala ni sipat. Idagan. Ay, nga naman tao to siya, ay. Ay, bang tumi mo, ay, yun na. Akong sugaton si Juna, Lin. Kimurag ng news para. Sige, Sel. Sugata dayon. Kang buaga. John! Ngano ka, John? Ngano ka? Hoy! Ako ba ka nang gidulgos ba yun? Iya ko matakdan. Saan may patakdan? Ugo na itong bayuta? Ay, dili. Zombie! Lili. Kada! Hoy! Ano magkagating si Magada? Sa'yo magkikatawan, Helen? Ikaw. Ano man? Nga? Joker ko? Ay mo magkatawan? Mura man ko kagitik kami daga nang. Diyo sa manikas bayot, kaperte man yung mga doka. Ingon man siya nga, nagpabakunan ako na siya. Hindi, zombie na gid siya. Tawa man ba, ay? Ayaw pagtuwa na, John, oy. Fake news man na. Fake news?
Ulo, parehas din as kwarta nga fake. Yun ano? Dili tinuod nga kung magpabakuna ka o mabakunahan ka, mamahimo kang zumbis. Hala no. Hala, sa ato pa di ay, dili tinuod nga zombie na si Hector. Dili siya zombie nang. Pero ang inyong adtuon sa menteryo, shooting sa mga zombie. Ha? Ay, sus, maurig hapon na day. Doon nagyapon yung zombie, maurig hapon na. Sa ato pa, kung dadong gas bayot, dili gyud ka mo aban din. Ang tayo mauban. Muuban ba, muuban? Pero wala, oy, mura manino, di ka na zombie, ana. Asa mo sa kauban? Ha? Asa kauban? Asiloy! Sa menteryo lagi. Oh, ha? Ay, kawa si Claro ni mo nang, uy. Iyak kang dadoon sa menteryo ba? Ngano ka, uy? Giyak pa si Juna, eh. Nagpalay man na ako kay nahadlok matakdan. Unsa man takdan? Sa pagkaungo? Dili, eh. Ugo ka naman. Saan sa di ay? Kasumbi. Zombie gyud. Lagi, eh. Pero dyan kong nalungguan o iliog, eh. Silang giingnan kong Juna nga, mahadlok siyang matakdan ako sa pagkasumbi. Kaya pabakuna ko, doko. Nganam di ako magpabakuna. Zombie na di ay. Ang mutagi, eh. Talagi na babayan na, uy. Ano yan, saman? Sa man hitabo sa atong plano, ha? Sa mahitabo. Iuli, parang jiri ang kwarta. Ha? Hahamang ka, ang kugang mang ka, ha? Huwag ko'y kamasalanan ng atong plano. Di ulit ako lang gihatag ni jiri ang kwarta. Dili, mahimo ba yun, uy? Kalipan mahimo, ah. Gidata na nako ang 200 pesos nga akong bayan sa mga kwarta. Di na problema na ako, Mimi. Kailangan mangita ka og 200 pesos, aron ma. Sakto ko sa kalibo ang iuli na to sa torke. Dili lagi in taon mahimo. Ano di ba nakita mahimo, ha? Hindi ba ko mobile ko doon yun na? Ibaw ka, Mimi. Nahiupos ko siyang pahingal akong zombie, oy! Bayot. Sa plano ni mo. Ako na lang makikatubang ni Donna. Kunya, di ka mamugno kan ingnon kang doon nga zombie. Wa ko ang kadlukan. Kay wa pa man sa ko magpabakuna. Anong di, Mimi? Anong di ako magpabakuna? Tami mo tang zombie. Di ay, fake news na. Kunya, anong magbabakuna? Anong sa kupungutan adi hagod? Ano lagi? Hadlok sa dagom. Payo. Unsa man John? Muuban gyapon kang kahektor. Di, oy. Ay, salamat. Labing maayo nga, dili ka mo uban. Bahiya, no? Iya kang itukmot sa kinautan sa zombie. Unya, tabunan na yung kagyuta. Di ka makaginawa na. Ha? Ano, day na? Di ka makaginawa na. Kaya yuta gitabo ni mo. Saon na lang atong sayaw man sa atong kasal. Saon na lang. Uy, masayaw gidoon ko. Aw, kana, Gijon. Malayo kita human sa atong kasal. Nya, kamao ka mo sayaw. Kamaoy. Kinahanglan gyud ka maog ka mo sayaw, ha? Ha? Magsayop-sayop gani ka? Giyaan tagid ka. Patay. Unsay patay? Saon sa? Ingon ko ba, sokol kog singki ay. Mimi, okay na? Dali sa bayan mo ni balik, uy. Excited man gud ko nga ikasulti na si Juna. Unsa man? Ikasulti na ni Bayot si Juna? Ha? Pisugot na si Juna? Kadiyot sa, uy. Dali, biya na siya. Excited na lagi ko. Say excited. Ay, nahinoon. Gusto kang masayad kung wa ba masayang ang imong kwarta. Aw, usa po na. Naan palagi gyud ko. Nagasulti ba lagi sila si Bayot o si Juna? Wa. Unsa? Diha na unta to higayon nga magkasulti na silang duha. Pero saon, nahadlok na si Jonah sa bayot ug midalig biya. Unsa? Mauna. Nahadlok si Jonah nga matakdan sa bayot. Nga hangtod siya masumbi kay nagpabakuna man kuno ang bayot. Sus Mariusip. Nasa na Yosip. Dala nas di malda. Sa ato ba, Mimi? Ibalik na lang ninyo ang ako kwarta. Unya ra uy. Kaya ako nalang moduol ni Jonah aron mauban siya ni Hector. Maubo? Tungod ni mo jire. Moduol na lagi kong Jonah. Tungod din mo ha. Tungod na ako? Oo, tungod kay nagasto na ang kwarta nga ako gibilin. Unsa? Sige. Ato na si Juna ko. Ikaw na lang sulti niya nga magkuyog sila duha sa bayot. Aron, magsulti ming duha sa menteryo. Hay, unsa man ni sila, oy. Ha? Dukaya sa nila na malik. Aron manghipos na mi. Ay, Parang na di ang imong tinda. Uy! Ha? Nando, mo palit unta ka? Nga mo palit ko taon ko, nga doon ang sa kuy tinda. Aw, doon na lang ko'y tuyo ni mo. Usa ko di ay, doon na kay tuyo na ako, Mimi. Awon sa man na? Kining, nangimbitar lagi si kay Hector kay death anniversary sa iyang lola. Unya, imbitado ka. Uban ha, Juna. Di ko, uy. Ano mo balibad man ka? Ngang, takdan niya ko. La,
Nahiubos ba ya si kahiktor ni mo ay? Ha? Ay nga na nahiubos ko taon siya nako, ha? Kaya mo man siyang gingalan og zombie. Gibalita man nga, basta mapabakuna, mahimo ka zombie. Ito sa deka ana. Ay, gibalita good. Sa man tinuod, oy. Ayaw ko pakita sa imong kaignoy. Sa ignoy. Ay, ganun tamang kisugot mahitungod, ana. Dili tinuod nga mamahimong zombie ang mabakunahan. Maproteksyonan hinuon na sa COVID. Unsay COVID? Ay, kaya kung coronavirus nga mga gikalisangan ron nga sakit. Dili kay hinuon ang mahadlok ni Kahektor. Kay may protection na siya. Ug nga gikan niya ng COVID. Nga sa ato pa, dili dayon siya mamatay kung matakdan sa COVID. Aw nga uba. Ang mao kayo. Wala sa man, mo ba na kang Kahektor? Ay, may kontrabita. Ay, Inday. Imposible. Unsay imposible, Milin? Ngano ni aka? Ngano nakiksulti ka sa kumagwang? Ay, day, Lin. Iya lagi kong paubano ni Kahektor, Lin, sa minteryo. Ayaw pag-uban. Mo ato man si Junalyn. Aron na tumanagad ang inyong gikasabutan ni atong turkey? Ha? Kay nga no, ay, unsay kasabutan di Aileen. Nagsabot silang duha si Jerry nang. Nga aron di ko na mo magkasulti si Jerry, ilang gamiton ang bayot, aron adto mo magsulti sa minteryo. Siya! Sa minteryo, gyud? Hala, oy, di pwede sa restaurant? O bisag asa tananan, minteryo, gyud? Aron sad ba nga, way makapaldan ninyong duha ba, way makasamok. Balik na lang ko sa imong tindahan, Mimi. Ay. Kaya di na ko paubanon si Manang ni Kahektor. Hala, uy, padaog ka lang sa imong manghod, ha? Dili man ako yung gikahadlukan, Mimi. Igora ko na konsultihan si Papa nga inyog yung gigalgal si Manang aron mo adtog minteryo og makigsulti ni Jerry. Nga na. Uy, wako labot, ana, ha? Igor na akong gitabangan ang bayot. Sige, diyan mo. Ay, diyan mo. Hala. Dok. Ano to siya, oy? Ano to siya? Ano to siya? Tarawa na. Muna yung iti ka, bidalig niya. Ay, kidikit. Ako magkitog-anan si Papa sa ilang modus ba? Timpagod, Lingod. Ikaw ba? Kalma lang sa diha, oy. Huwag ka maluoy ato niya. Kita ka nga ng luz patos, Mimi. Nya may kara nga nagpalayo. Nya imo bigito galan sa Papa. Maayo nang mutagam na sila nang. Di sa kumuban, uy. Grabe. Kawagoy klasa na. Sa minteryo, yun. Bintahan pa to sa restaurant, day. Pero sa minteryo? No way! Unsa man, Mimi? Mission accomplished? Accomplish sa mong mata. Ha? Okay na hims, oy. Okay na himo. Kami abot iyang manghod nga labtanon. Wag di mo makasulti si Juna nga kamura. Diha na unta to. Gitiming gud na ako nga si Jun narang usa ang naas tindahan. Motong midali-dali sa pagduol niya. Daghan sa gyud kapangutan ng kanahan, oy. Maong wadayon ko makasulti sa akong tuyo. Og miabot no ng kontrabida. Ay, di malas di ay. Portigyan di malasa turko. Aw, ibalik na lang ako kwarta. Portigyan di malasa. Ama wala lagi. Pertigin di malas. Maong, ibalik na lang ako kwarta, Mimi. Ay, pero talaga di malasa. Sige, makabalik-balik ka na, Mimi. Oh, kay porti magidi malasa. Ngano lagi? Gipangayo na ako ang 200 pesos sa usa ka libo nga imong gihatag sa bayot. Ug akong gidata sa lain akong giutangan. Ha? Asus Mario. Ganahan si kuha na imong Yusip, oy. Ganahan kong maglagot. Sige lang, ako tumayran. Gano sa man? Ano yan na, kung makarinyo ko. Murinyo ka? Bago ba gani ka nakarinyo na ako? Dili di ni mo, oy. Kato nga akong gibayaran og 200 pesos. Asus Mario. Insus gino. Mo bitaw nga siguro na ako siya bayar 200. Aron makaimpas ko ba niya rinyo. Wana. Patay na ako negosyo ini. Kuha na lang ito kwarta nga tuwa sa bayot ko. Mayo na lang. Dunay nabili ni 800 pesos. Sige na, kuha na. Ay, kay Aka! Ako lang yun, di bang kwarta, oy? Ambi na yun, ambi. Kadiyot, ha? Kay kuha ko na akong bolsa. Hala! Wala akong bulsa! Ha? Kuha na sa dangot sa 200? Mamatay ang mga bayot! Si Mimi naging midoon ni Juna? Oh, lagi. Na, naglagot magaling maayos Mimi na ako. Ngita gini ko buting tawahan na da. Why sad si Manang Saloy? Bisag sa pay mo hangyo niya, dili gid ko no siya muuban. Kaya nga naman ko nung adtuman ko no siya dadon sa menteryo. Unsa? Mao lagi. Bintaha ko no to, restaurant pa ko no. O bisag unsang kananan, dili lang unta ko no sa menteryo. Kuyaw na. Kuyaw gyud. Busa kinahanglang bantayan gid nato nga dili sila makaduol ni nang Jonah. Ay, kinahanglan gyud Lin. Bisan tuod dili usa ka foreigner si Jerry. Dili na balidong katarungan nga dili mo sugot si Juna niya. Nahadlok ka? Nahadlok ko eh.
May undag, nahigugma pa si Juna nako. Pero mapugos lang gud siya sa pagpakasal nako tungod sa imong papa. Bitaw sad no? Muna hinungdan, nga bantayan gyud nato si Jonalyn. Dire ang kwarta. Ang 800 na. Ay, oy, nalimot to nga. Nag-ilis na akong shorts, ang kwarta na bilin, nagihubol akong shorts. Ambit na yun. Salamat. Di salamat! Ha? Huwag ko malibot, ha? Nalangantihan mo patay o bayot! Ang, usa ka libog ka pisos, mausik lang sa way hinungdan. Ikaw, Mimi, ha? Kinalang, ilisan yun mo ang 200 pesos. Kinalang yun. Oh, ako yung ilisan Torque. Pero, iniguman ako ilis sa 200 pesos, ayaw nagbalik din eh. Oh, unso? Unsa, ipakulata ta ka sa mga way practice ini dapita. Kuya. Kaya na, kaya mo lang. Kanang imong kahangol sa kwarta, bayran na sa imong mga bunog. Wa kay konsiderasyon. Oo niya ang imutang. Impas! Ang utang sa ubang mga tindero. Labaw bang impas? Susunod. Kukuhan. Sa. Ayaw na lang bayari ang 200 pesos, Mimi. Apa, ito. Igilagwal ka ang sinimo na. Unsa man tong imong giluto nga sudan, Axel? Larang to nga tagutungan ma. Unsam to isda, oy, Axel, oy. Pulos man to, oh. Hanag ng lawas atong isda, Axel. Wato'y lawas? Yung adtor gito si Yaday. Nasa ka mo inday-inday, ha? Oh, ngano bang masuko ka man kung indayon kasi mong pamanhunon, ha, John na? Si Papa ni mo musangpit ba yung inday nako? Ikaw ba mo, sige, balik anak, ma. Oy, hisgot na sa mong papa, da. Di na lang yung reklamo di, ay. Ay, tingali mo sang tuganan sa papahangan, reklamo sa ko, ha? Manang, Axel, naana mo tadloog sayaw. Ha? Nana? Uy, bako ba matang na ni hapon, Lin? Di mahimong ugma na lang? Uy, hala, nganong ugmaon pa man, Sal, nga busy na labanas de Bora. Uy, kisa nas di bola, Dailin. Ang bayot good nga choreographer nang. Dili mo makapractice karon kay bayaran ba gyapon na siya. Aw, bayran na gyapon na sila, Lin, bisag dili mo dayon ang practice? Kon mag-uwan o mga panghitabo nga wa damha, wa sila bayad. Pero kung normal ang panahon, unya kita mo inakaingon nga nung dili makapractice, o kinahanglan gyud na silang bayaran. Uy, Axel, uy, sa mga diha, wa kay kabayad? Naawi, ngano gudwa. Aw, sige, kumplito naman ka ang mga abay. Oh, kompleto na. Kay ang niya sa dool, mahimo ra mo panawgon. Aw, sige. Sugdan ang practice. Pero, tanaw na ako, ha? Unsay mo tanaw? Tanaw ako. Laba diha, uy, di na mahimo, uy. Sige mo tanaw ra ka? Unfair, ana. Huh? Anong fireman, Jun? Kami diri na ninguha, usad-sad, unya ikaw dili. Ha? Dili mahimo ikay makagubas tong presentation, no? Ang ako ba, akong giingon nga mo tanaw ng unak sa stepping. Sige gayon nga akong makuha. Aw, sayaw tibuok kalibutan. Okay. Ang inyo timan-an, ha? Ang saman. Right, then Right. left. Left. Katulog ka higayon. 3 Tulo. times, okay? Dayon to the right. Arita sa tuo at uyo ka, right? Tuo. Okay. Tanawa ko na ko ninyo, ha? Una, ibalik na to ato car. Huwag ka muna sa isayaw. Oh, asa man ka, Axel? Nalipong man ko, ma. Uminom muna kong tubig. Wa ka pa gani mo sayaw. Unya nalipong ka na. Nalipong ko tinanaw sa bayot kami sayaw, ma. Di man siya taong ko kumauwi. Ay, sunda lang gud ng bayot. Kamu man si John na ang naasunahan. Kita kayo ni mong stepping sa bayot. Ay, anong doon na pa man ni sayaw, eh? Hoy, Axel! Axel! Day! Ito man, Day! Hoy, magsugod na ta practice. Kita na masayaw. Ha? Ay, ginugo. Dili na! Na, gitawag na gyud kang John na, Axel. Giganahan na ba gyud ang umaabot nimong asawa? Ayaw siyag pakyasa. Bahala na! Diyos Mariusip! Mudoon ako nila! Right. Okay. Turn. Oy! Sakit, John? Adi, oy! Maayay ka ko! Kung mapasakit,
Ngutan na magyug kada. Ay, asa man di katuyok? Pagtalo ko asa katuyok. Giganahan mo ko mo, nalimot ko sa asa tuyok. Signahan. Kau ha? Ituyok na nimo giko ko ilang. Sakit kaayo. Sorry na, good. Sorry na. Nangway, wag mo na tuyuan nang. Sa iluan na lang Grace Axel, good. Hello, siluhan ni naong mo. Laban juga Axel da. Ang. Kengang. Nyan. Bayay ng saks. Agin ka mo dyan! Sige. Balik na tayo, balik na ta. Tarungan na ha! Bantig maigo na sa akong maigo ko sa siko ha! Bantay dyan! Di na doon ko maging pares ni mo Axel basta maigo pa ko! Ay, di na lagi. Nga nung hunong mangyog ka inigtuyok, Axel. Mahadlo kung maigo na sad nako si Jonalyn. Timan igod. Nga ikatulong right, mutuyok ka sa right dayon. Bugo alagid nako ning sayo-sayaw eh. Na? Di man unta kagahiglawas ba? Di lagi ni mo timan-an ang itudlo sa bayot, uy. Ay, mag-una man gud akong kahadlok. Di man ka mahadlok, God. Kung maoy mo una-una, nga ganahan kayo sa manang Jonah anang sayaw. Basin pa di ay, mauna ni sinugdanan nga, mahigugma na siya ni mo. Bitaw no? Mauna ibutang sa imong utok. Mimi, unsa na aligre silang Jonah? So, ba aligre? Nayo rin sila. Oh, nanayaw? Tingalig madayon na pista sa ato. Og mao na lang gi-practice. Sige, ado din ba yun? Panghiring, unsa nang ilang gisayaw, sige na. Ako gyud. Ikaw lang. Maayo kay dali ka makadagan kon masakpan ka. Sige na, balikan din ko din ha. Undo na ka na masayran, ha? Yak, bigyan buya, oy. Naku, kayang ilawag sa tirong, oy. Nya, kung makita ko samahan ni Jonah, be. Mungisi lang ko, Magpatigba sa di ay kasi imong liog. Mimi, doon pa kayo nabiling humba? Nabayot. Lahit pa. Tulo kahiwa. Mahimong ko taon ang doon kahiwa. Kanan na lang na Hector. Aron malimpyuhan ako ang kaldero, ha? Ang tol ba akong kanuan? Panalin sa bayot, oy. Unsa magigutom kag maayo? Gutom ko, eh. Padyo ko, binibisag 20 pesos lang sa kwata ni Jire. Grabe ka, hangwal kwata itong Tokiya, eh. Wag din siya makapugos na ako aron bayaran ako 200 pesos. Ayo, ipakulatag yun na ako just mga way practice. Hindi ko tayo, Mimi, eh. Hindi ka ika. Yahay naman itong panghambog ni mong humba. Bigay ka mukhaon ko. Start working like Mali. Uy, di ko malabot, uy. Ano sa gadyon? Huwag mo ka maigaw sa akong pagtuyok. Iwan na lagi. Pero ako pa may matagbaw gunit si mong kamot. Aron makatuyok ka. Gahir, magkay kang kamot. Imagine lang, God. Lupig pa na ako'y kuryo. Ano si Kuryo? Ay, kinagumito lang sayaw, God. Kung maka na siya. O, sa ganito na siya. Choreographer? Oo, maon na. Continue. Continue ka dyan. Uy, continue na ko noon. Sige na. Gunitin na akong kamot, oh. Ako na rin kang gakson, ha? Dakson si mata. May gumanjik ka sa sagpa ba? Winig jud ka. Saway. Uy. Hala bayot. Nari ka dia bayot. Tanawa ko bayot ha? Ano ko bayot? Ano na siya, uy? Axel! Hindi na yung kamot ni Jonah. Yung patuyog ka. Mo. Ang ayagin si Jonah. Dali, bayot. Hoy, bayot. Ikaw nila ako Paris, B. Ano mo samutang ako pag-ikit? Oh, dali bayot. Kay Paris ni Jonah. Dali. Ano pa si Jonah, ha? Axel. Ako'y todo ni mo, ha? Ang sabi nyo tayo mo pag-practice ni Jonah. Sige. Paris si Jonah. Ayaw na siya gaksag maayo, ha? Mabuling tang yuga. Hala, uy, bayot, uy. Kanindot ko ni mo masayaw ka, Hector. Paano mo ginigil sa garang stepping, Jonah? Di ay. Ikaw siya, ayaw ka mo toyo, kay balik ka mo ikit. Hala, no? Pero ang problema lang ba si Axel ay kung dili ko maigo siyang siko, ang akong may mahagtok siyang bukton. Ay, kabalakad, Juan. Ako rin tudo ni Axel. Sige ha. Tuloy kang maay si Axel ha, ka Hector ha. Oo, lagi. Ha? Okay, mga tanan siya ko, diba? Para usapin sa yawag, God. Ay, human man ko rin sa mong kasal. Sige. Sa mong kasal ba? Basa asin ni mo tingog ko Ato kuno na namo isayaw sa reception room. Kanang dili pa mangaon na mga bisita ba? Sige, atay. Unsangan? Unsa kay Hector? Waoy. Nakisulti, oy! Waoy, basta ay kabalak ka. Ako tuduan na kayo si Axel sa stepping. Og makugang ka lang unya yung final practice.
Nga nung may tambong man ka sa among practice, bayot. Nahibaw man good mi, anong aligre mo din he. Marag way COVID kayo, may social distancing. Ha? Doon na ba yan, no? Hay may social distancing adto. Ang rumay nagakos be. Sabi gakos ba, oy? Gakos. Si gakos. Nga igo ramang gigunitan ang hawak dayong buwag. Ay, gawas pa. Dili man ni daghan sa tawgod. Pila ragod ka buok ang among imbitahon ini. Apil ko. Ano gutang apil man ka? Gitagaan ka na mag-invitation card? Ang hatag na mo. Nanghatag na. Pero wa mo'y labot ni Mimi. Kaya nakasiguro man ko nga kamore magdagtigaw sa kasal. Atay, kontrabida juga milin, no? Basta, may invitation card o wa, basta butungan di ko silang kasal. Payhok o may krok! Unso? Oh, ayaw lagi na pagimuka ng imong ubol-ubol. Nga mo tanong mo sa kasako ubol-ubol? Magatubang ay gutang duha. Oh, nanas ka Hector ay, dito mo na siya gikas practice like sayaw. Naray. Uy! Ako gibi, para si Jonah, kaya di kayo ba si Axel. Aw, ikaw na lang ba kasal ni Juna ba yun? Unsa ka? Huwag ka baliwa diha. Oh, nga nang baliw man. Nga, lalaki man ka. Si Axel gyakot no ha? Di ko ni Jonah we. Kaya pareha sa mga mahuyang. Si Axel akong target. Bayot. Ja. Mupatay baya kog bayot. Andam na ba tong akong budas kasal? Andam na. Imo sa inuwaman ang imong budas kasal pa? Sa inuwaman? Fine no ah. Nahibaw ka ba? Nga nanimaw pang naptali na ang akong budas kasal? Katukoy ako gisulob sa karay na nako. Ganong katawa man ka. Taliday makadiha. Sama nakaminos ka sa akong budas kasal ha bayot? Nakabinos ka ba? Hay Mimi, fine no ha? Kato imong budas sa kasal. Kaya ni mahong naptalin na. Ibig sabihin, magkatagalog dyan ko eh. Ato ba itong gitahe to sa 19 Bugal-bugalon ka bayota ka da. Tanaw gidron. Doon na gidri bayot nga mapatay. Doon na gyud. Uy, ayaw lang mo nga napatay-patay, uy. Kay, ang usa ninyo, ato punta sa minteryo. Ug ang usa sa prisuhan. Ang puto ng Mimi ay patay-patay binuhan. Pero ako doon sigurado na jug ko. Nga ikauban ko si Axel. Kaya ako ba siyang tuduan sayaw. Sayo? Niguman ko silang kasal. Di mga to sila sa resepsyon. Nya, sa di ba ang kaon, manayo ko ang bagong gikasal. Ug ang ilang entourage. Entourage. Musayaw ang bagong kasal? Manager. Ako lang ito luig sayo, bayot. Wala nang nahong ikaw akong tuduan. Unsa pa kay pagkasal Jonah nga si Axel May. Inyo magka si Axel. Di, ako si Jonah. Hala, kadiyot sa. Tuna sa may mga plano, no? Ug ako'y perming maigo sa inyong bulyaso mga plano, ha? Ha? Di na ko, ha? Di na gid ko. Bayot. Payot. Bayaran na gid ka na ko kung ako mo'y magkasal ni Jonah. Sige bayot. Sukot na dayon. Pila yung ibayad ni ka Hector Hajer sa nauna-una anong plano ha? Pila. 2,000 pesos. 2,000 pesos. Ay, di ko, ay! Wala kadaot piano, ay! O, kadaot, ay! Nakadaot mga inyong plano, no, ha? Tanaw na ko, no, ha? Makadaot kita. Busa, no. 5,000 pesos. Inyo na si Kumel! 10,000 pesos ba yun? Inyo na! Di ka? Ay, pila to, Jerry? 10,000 pesos. Day John, bangon na, uy. Mangumpara na tas carbon. Yun na. Aysa. Katugon bagay ko, oy. Nanakit pa akong bagtak tungkol sa itong practice gabi eh. Unya, dili lang ka mangumpra? Ay, kamo lang 2,000,000 may pangumpra sila, oy. Kapoy, kay ibangon. Bigara man ko kag maayo gabi eh. Imo lang tanang tuyok. Ang angbi. Nindot pang muda si ka Hector. Kinahalang ingon jud adtong imong pagdana ko ha, sayaw ha. Magpatudlo bida ko sa bayot aron ganahan ka. O kinahanglan jud nga sa final na tong practice makamao ka na. Kay kun dili, way kasal nga mahitabo. Nah, tuwa na sab. Manggulga lagi dayon. Sige. Sumbong dito yung papa. Sumbong. Mamajud mo ba? Inudayin ko hadlok mong papa. Sobra na mo ha. Mahal ti ka, Jun. Kung sa dili ko makatugot nga, kasabaan ka ni Papa tungod nako. Di gid na ako mabuhat. Ba't di mo, oy? O ba?
Ngano mitahon magkagpapas kung papa ug mamas kung mama ha? Sa kumagikanan. Ila mang pagbuot. Ha? Tingali ka mo rin sabot ng kasala ha? Ha? Siya ha? Di na tinuod ang imong pasangil ako, John. Ipanumpa na ako nga wa yug ko makigsabot nila. Mo gani akong tuyo nga sa dili pa ta makasal. Imo kong padunggon nga miing kang I love you rin ako. Unsa? Ha? Ay, magilis na lang ko, oy. Ay, mangupra na lang ta. Bayot. Oy! Wala ka sayo ganin mo, Jer. Nadlawon man ka, oy. Nga, pa may nag-display og tinda din, he. Ikaw mo ako tuyo, bayot. Oy, mong tuyo, ha. Pero magibulak ang akong sagradong pagkatao. Payot ka di, ha. Papagid ka maanan. Sa kong sagrado, ha. Di na natin mag-iskutan. Kadong ato sabot kabi, mo'y ato istoryahan. Ha? Istoryahan lang? Oh. Dili tinudon? Aw, tinudo doy. Kisa ingon dili. Pagagpas ko lang. Ano, eh? Kaya mo lang kung makakita ni mga may katawad, Jerry, eh. Kanahan siya kayo masayaw na. Angang, makasal man ako si Jonah. Pati kayo, no? Ay, alaw, eh. Lalakas mo istorya, hindi kayo masabot. Napakay-patik-patik ako, hindi akong patik, no? Pero kasiguro ko, naligid patik para ni mo kaya akong ihangyo ni mo, Jerry. Unsa man, no? Kuan, manghayok og down payment akong pagkuyo ni mo. Unsa ko rin? Kuyo, Gwan! Minubusa, choreographer. Aw, abi na ko imo kong pakuryentihan. Alaw, eh, pakuryo-kuryentihan. Alaw, eh, sa mani, ay. Kato akong gihangyo nga advance. Okay na to, Jer? Sa okay na to, ha? Napa day advance? Aw, unya na lang, kun, kamao na dyan ko. Kapoy, ano, uy! Wapag ganita kasugod. Gikapoy na ka. Bayot, asan mo tayo practice? Agay lang yung advance, kay sultihan tadayon ka, wala sa tamang practice. Sige. Hey, naganda ka pa bandit. Sigot ako manggawas anan, Jerry, daghan kayo. Di ka bayad 2,000. Unya, 500 na imong ihatag nako. May tinikling na sa yawa, Torque. Sige, daganda ka 2,000. Asan mo tayo practice? Ikuyawan mo ko ng sayaw-sayaw, Linoy. Ano imo mo sa nang ipauso? Kay mao man sa ginay uso ron, Axel. Nga gikan sa simbahan, inigabot sa resepsyon magdagandagan ang kinasal. Unya manayaw dayon. Unya, kay gahi man kog lawas. Haskang ang ayana rabang manang, Axel, nga may paris ni ka Hector. Patudlo lang sa bayot, uy. Ako dito siyang gisabot. Ay, itabi ning puluswa ang atong tiil, eh. Sabi puluswa, uy. Puluswagot ka di ba ka mao ba? Patudlo lagi sa bayot. Mga tulo ka practice ninyo sa bayot. O, mayo na ka masayaw, ana, uy. Dili rin mong pakasal sa Juna na ako kung di ko nuko kamao. Unya, mituo sa dayon ka. Unyag, di mo tunga sa kasal? Muto nga lagi na. Basta patudlo gid ni ka Hector. Uy, Bayot. Ano nagdamang kag speaker? Gikarya gyud sa Torque ang sayaw, ay Mimi, eh. Patudlo siya nako. Tinuod ka? Ay, hayos Bayot, ha? Makakwarta man dayon sa Turke. Unya, guys, naglawas ng press ni Axel. Sa ano man lang, ha? Paigo ka nang ibayan sa Torque. Sa sigot ka magawas sa kong karawasan. Nilom di ay. Katong nadakpan ka. Hoy! Dakpan ka. Yapo kagihis ko sa dakpan ko. Sa kurfya manggod ko. Mao lagi. Katong dito ka Presinto ba? Wa ka dito mag-TikTok. Gikalingawan man gani kas mga pulis dito. TikTok ka dyan. Anya? Wa mo salira ako sayaw. Ha, Mimi? Why? For your information, Miss Salir yun kay wa ko na pamulta. Pero ipasilig lang ko. Nyahay maron Turke. Kasama mo, eh. Nagwat ako. Nga, nagwa mong ining speaker. Pauban na ko, bi. Awahin na ka, Mimi. Ha? Usay awahin na? Naibaw ko, eh. Gusto kang muuban na ako. Kay mga yugbahin. Tulas akong ikal. Woo! Yeah! Woo! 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 Yeah! Ikaw isda ka, lagpot ka ron. Woo! Ay! Tatay pa sa nang uy! Nausa ka diha, uy, Lin? Sakita, good anak nang. Nadikawag kong tingog dahil nadik ka diha. Tana pa kag naunsa ko din, he. Nga nagsigim kag sayo-sayo mintras nagmantika kag isda. Ita. Tanawa ragod na, naigo na lang noong kus pinisik sa mantika. Ay, sus! Pinisik naman ka na, day. Okay na, uy. Sus, abi ni mo, day, do. Muna mong gudog, nagsige patag-practice ang sayaw ba? Mao na siya. Kinalaman mong practice ta. Ang nang hinayaw mangyog ka good. Sukad pa kani adto. Bisag dili ta pabayliho ni Papa kani adto, aw
Mudayon man gyud kag labay sa imong step in sa gawas. Kaya ato ra nimo isulob kun makanaog na ka. Talaw bitaw sa una din, no? Aligdiha bitaw nato, no? Lo, kay nungdo bagay ko ay. Nga diha nangat katas bintana. Kay dito matug sa papa sagdanan. Nahibili ni mo sayal. Kinasangit sa yayar. Kay nungdong ka. Buha nga bitaw ato nang, uy. Kita ko pati. Ang ay ka mo gyud sige galgal nako, good. Kay magpauban man gyud ka nako. Ang ambi, katoy mong tiilta. Pero ako rin nabuna lang papa, oy. Wa gyud kay po angod kang maguha nga ka. Hay, doon na sad, oy, ikaw ba? Grabe sa kamanulti. Wala ka kauyon. Uy, nang. Nanimahaw ning imong gimantika, uy. Natingalig ka na sa mapae. Hala. Oh, nganong ikaw may nagbantay karon, Axel? Nagtiwas pa sila silang giluto, mi. Man naman ko gluto. Mo nang miuna lang ko din sa tindahan. Haskang surtihang Juna. Nga naman, mi? Nakakita siya partner sa negosyo nga kugihan. Sa dili madugay, mi. Real partner namin unya ming duha. Ha? Ganahan sa kano? Sa unsa? Ikaw ra excited sa inyong kasal. Samtang ang imong pangasaunon, lain mao gikaibgan. Bisag kung saan pa ni daot si Jonah, mi. Di gyud ko madani mo. Kaya ang mahigugmang tinud-anay, dili daling patuhuon. Tingalig mo tiyabaw ka, ha? Muligid ka gud unya sa yuta. Say gayon nga imo na lang makita si Jonah nga mo paraig sa laing mga bukton. Hinuon, kung asa malipay si Jonah, ako na lang suportahan. Yatay. Kadiyot! Oy. Kadiyot! Naunsa ka? Igutasan ko. Tingalig haibdaron ka, Jerry, ha? Unsa? Namaon na ni Ron, matagbot ang tabang nimo kung di ka mga ginawa di ko. Di ko heblan, oy. Unya, dali bigyan ko tasan. Hubakon lang ko. Natay nga nagbakilay hubakon, hubakon. Ay, kandiyato ra. Ni adto siya, bulimot pa gid siya. Sige nagabot ang ginhawa. Kanit pa magawag tubig. Ayaw. Ano man? Kuwala to ako, tuwalya ko. Nasa motor. Aron, manarapo ko sa kusingot. Boy, karayo ato. Magkila kong tuwali gamita, oh. Ayaw, hindi ko ano. Ano man? Mabayo doon niya ko. Bangas ka. Imo naman sa kunong gihulga si Axel nang. To? Gihulga? Nga kung dili gid siya makatuon sa sayaw, dili na sa ka magpakasal niya. Ay da, angang. Mawawan ko, oy. Kung maigo ko siya siko. Ikaw ba'y maigo, lalimba? Kita bitaw ka nga patakalan sa gwirit, patakalan tuyok. Nang, ikaw may makamao. Ikaw na lang ko'y dasa kamot ni Axel good. No, di ko, oy. Imo barong sugaton og gunit aron may baw siya asa siya mo tuyok. Susugaton. Bahala siya, oy. Maningkamot siya iyaha. Gusto man ka siyang madayon na mong kasal, di maningkamot siya. Susoy, mayo pagwa na sayaw. Di kumusugot. Di na kumusugot nga wadon ang sayaw, day. Hello, matagdan mo siya to sa mga kutas torki, oy. Unsa? Takdan ko. Yung mga tuwalya, oh. Hala, padarapo na iwan. Abi. Pero padayon gyapon na sa sayaw, ha? Unsa? Ayaw na lang kugang-kugang diha, bayot. Ipadayon na to ang ato practice. Habit na kong makamaw. Niya na mga sudan, ha? Ay, kuya, wanta ni mo, oy. Noon sa mga kaoy. Nganong nagdali man ka, Axel? Doon na lang ko yatuon kadiyot, John. May amigo man kong gikahimamat ganiha. Og doon na siya isulti na ako. Tingalig asa ka masimang, ha? Di, lagi. Mubalik ko dayon. Uy, ibalik ko na sa bahay na imong gilutuan sa Pachiro, oy. Bugat may tao na. Ako na lang hapiton. Ihatod na. Ay, salamat. Mituog si Jonah nga. Doon ako yaduong amigo. Doon ako sa ilang ka hektor. Uy, ano sa ron? Oo, may tukar sa among sayaw. Pero ganun, doon naman ini si Hector. Ay, duda ko ini da.
Dunay nag-smuggle sa mong music. Mayo! Ka-Hector! Ka-Hector! Ako kang sakpo, no? Ka-Hector! Bayot, doon na nanawag din mo. Hector! Ayaw ko ha! Hala, mutago ko. Uy, ano ang tago? Bisag asa, anang, di ko makita. Murag si Axel lang nanawag din mo. Oo, sa? Inaya na imutingog. Abi, patagwa ko, Bi. Unya, ano ba ang matago? Doon sa imo kwarto. Uy, ayaw na, Jen! Mataga ka! Jen! Hala, uy, bitrin yung akong kwarto. Uy! Hindi nga ka din, Ka-Hector! Hala! Uy, ano ang ka? Kita kag multo? Jesus Maria Joseph. Uy, ganong nangurus kod ka? Uy, imong giandam kini music para nako. Mura man sa kagdahibaw nga mo anhi ko. Imo magdong gipatukar ang sayo namo ni Jonah. Akuan. Patudlo lang ka. Aw, patudlo lagi ko. Mo ganing mi anhi ko. Sige. Uy! Uy, unsa to? Ay, da! Wala to. Dali na. Magsuot ang practice. Makabaog yung ka sa sleeping sa iyong sayaw. Unsa lagi to? Mura man inaho? Sa Turkey. Ako wala gito. Dali na, mag-practice sa tatali na. Ano mong kaka-Hector, oy? Ay, kasakit sa tuhod. Uy, hala? Natagak man lagi ka Jerry. Mimi, bangun ako, Bi. Kita ka natagak ko, imo bagi ko isulti. Lolo. Bangun na dayo ko kay, sakit ako tuhod. Sultador da. Sige, dali dayan, be. Ganit. Hindi tabuhi ag balik. Amsa. Tugo ka? Ay, Okay. Ngano lagi ka, oy? Mimi, dada ko sa inyo. Pagdali. Kabugat ni mo. Gunit lang ko si mo, abag. Hala. Mami, dayo ta din eh. Hoy, ano ka, Lin? Hoy, ano ka? Nagkatawa man kong kunang. Nga nakadungog sa ilang mga istorya mahitungod ni Jerry ba? Kaya nga naman si Jerry, day. Nahog sa ilang ka Hector. Natagbaw bitaw in taon ko na nagpabarog si Mimi sa Turkey. Ano? Pag-usa man siya sa ilang bayot. Ampo toy. Bibi. Oh, asa man ka nang? Ay da, mutanaw ko, Jerry. Nahugmang ka siya. Ako susihon kung wapay balik siyang lawas. Basig sawak ba? Grabe sa nimo. Sawak gigbali eh. Ay da, kadyot ako, oy. Mulili na lagi ko, day. Ayaw paglakaw na, kaya doon na ako'y kuhaon sa ato. Aray, uy, pamilya na, oy. Nahibili lang akong cellphone, ug ako rang kuhaon. Ay, sus, kadyot ako, oy. Kunya mo lakaw naman ko nang, ha? Sus! Ayaw ba pagbiya tindahan, ha? Hoy! Lakaw gid, ay. Hey, kadyot naman ako mutanaw ni Jerry. Kontrabida ka di manghura, ay. Ayaw guniti ako tuhod, Mimi. Time pa, oy. Anong nahog man lagi ka? Wag ko kabantay nga. Wala man na isaw kang katunga sa kwarto ni Hector. Ito ba yun? Anong misud man sa kaswarto sa bayot nga nagpatudlo ang kakanyag sayaw? Mikalit mag-abot si Axel. Unsa? Tuwa di ay si Axel? Lagi, nakuyawan bitaw ko. Ngano nga man dahil ka magsulti nga tuwa di sa Axel? Oy, sus! Aray! Imo magyama ka kutod. Mabay sakit, imo magibunan. Patay na ko ini, oy! Patay! Kutasa dining sayawa, oy. Kuntas na! Kay kabaon makang stepping. Kinahanglan maning kamot kung tuon bayot. Kay tingalig, dili niya pakasal sa Jonah nako. Uy, ano mag-uol man lagi ka? Di ka tungaw ni Jonah yung kasal. Namang game, pinchet. Pinchet ba? Puli ba? Way makapinchit ni Jonah sa akong kasing-kasing bayot. Labi na gyud ron nga kamauna ko. Unya, sabi nagtudo ni mo. Siyempre ikaw. O sabi mo i-premyo na ako. Premyo? Hibaw kagyuad ha, nga dako bayad ang mutudog sayaw. Tungod kay dili lang kahibaw ang magasto, hangtod sa pangsingot. Ay, kabala ka bayot. Kay suhulan, tika. Tinuod ka, Axel! Pila may akong isuhul ni mo? Ayun ang pila, oy! Putan ako, sa premyo nga akong gikinahanglan gikan nimo. Sige, mga tanak ko ha. Unsa may gusto mong premyo gikan ako? Bayot! Kinsaron! Ngano ako ni mo pahibaw, nga may practice di ay dinhi? O ganong paibawon mo sa kami, me? Angang, dili may mo ang sayaw kung way pares. Ako, Mimi. Ako, may para si Axel. Ang may aning mataon ka, oy. Happy na ang premyo. O sa premyo!
Unsay premyo? Hatagan ko premyo na Axel. Tungkol sa akong pagtulo niya. Di ba, Axel? Oh, no! Oh, hala. Nawag galit si Axel. Unsa man ni siya, oy? Nakamot siya tagulilong. Ngawa mong gidayon mabantay nga milakaw siya. Gabi ay! Anong may anhi pa yung taon kami mi, oy? Ipangayuan ako kung sa i-premyo na ako niya. Hilom niya ba yun, oy? Hilom! Nagdrama na sad ka. Ngano? Nagtuod ay ka nga hatagan kag premyo ni Axel? Nakasiguro dyan ko, Mimi. Tuloy ka nalipay siya na makabawal siyang sayaw. Oh, unsa? O, lagi! Daoy, makagakos man ko, Axel, oy. Matilawan ko na ang tagat namin siya mga ngapil. Ihog tayo noon kasagdanan. Makamata ka gyud sa imong pagdaman. Oh, tuod ay, oy. Tuod ay si Jerry sa amo. Nagpatulo ba siya sayaw ni mo? Sabi nagpatudlo, oy. Ikaw bayuta ka? Tuga-tuga kaghagad ni Jerry sa imong kwarto. Nahugin tao ng Turke. Nahog ang Turke? Nahawad yung sa atong pagkahog niya. Ako siya ipasidanaan, hindi mo tago sa akong kwarto. So, misutoy man siya. So, talawa na sa Turkiha, eh. Kaya naman di ay. Pwede yung hadok kami, mi. Siya nakadungo sa tiyong ni Axel nga, nanawag sa kungan. Ngano nahog lagi siya? May dali pagsuhol sa akong kwarto. Akong ibadlong, pero taon sa kahadok, misuhol yan, andi na hug. Unsa ba din ang imong kwarto? Way saog? Nagubang ka tuwa sa sahog sa akong kwarto, eh. Ako na ito ipaayo yung kwad. Kikitagan man ko niyang advance ka 2,000. Pero naunuhan man siya sa iyang katalawan, di na hug. Grabe, hasad ka bayuta ka, oy. Nya, ay mo si Jerry. Hoy, Axel, oy, di kong taong kagikan. Nagkipaningot man ka, unya, nagpanglingi pag yun. Hoy, hala, nangawat ka. Masing bako ka, oy. Oh, ngano lagi tao nakadusingot man ka, unya, nagpanglingi. Nangawat ka, no? Tugas tinuod, nangawat ka, ha? Bita, John. Mo lagi taon na ako ikapahambog nimo. Pobre man ko. Pero dako. Si Dako kag... Dako ko gugma nimo. Pero di mahitabo gyud nga mangamat ko. Sabi lagi ko biin ka. Sulti. Dito ko sa ilang ka Hector. Nagpatudlo ko niyag sayaw. Hala. Koy. Nagpatudlo kag sayaw ni ka Hector? Nakamura? Oh, lagi. Hala. Huwag mo mag-abot dito si Jerry, Sel? Ha? Ano mag-abot namin dito? Huwag di ka mahibaw? Nga nahug man si Jerry sa ilang ka-Hector? Unsa? Jerry, oy. Anong may dito sa pagkasuot akong kwarto, Jerry, oy? Ako may tikang ibadlong, ha? Bubalik pa di ko sa akin, ha? Misaka naman si Axel. Nga naman di ay kumisa ka si Axel. Hadlo ka niya? Oh, huwag ko mahadlok, eh. Nagwebya ni mo. Huwag ka mahadlok. Ano may dito magkasuot akong kwarto? Nga naman mo sa kamusulti. Nga, ang katungas sa imo kwarto, wasaw. Punta na dahil ka. Sus! Para sayaw lang. Tanawa kung sinita po nimong trukuha ka. Maon na. Daw ka. Kamong duha. Mirisi ninyong duha. Nusa man kami, oy. Mo ba may pingit sa kasakit si Jerry? Mo man giwasan. Mo magkasabay. Tungkol kay mga daw man mo. Daw. Dili man mo makamong mo share sa inyong isikataw. Sus, Mariusip. Kanang imong Yosef, ay. Mao gid na nakaingon sa imong bunog. Jerry, hindi ka tagwat. Ano saman? Di ka pa mo surrender? Ha? Magpakamatay ka tungkol ni Jonah? Ha? Tubag! Ha? Di ko mo surrender. Di ka mo surrender. Kana! Ayaw yun pag-surrender. Baharag mapuno kas bunog. Pero ayaw pag dinaw sa inyong mga blessings. Pero, ipangitaw na ko ninyo kanang muhilot sa ako, Piambi. Aray. Kasakit sa kuhawak. Sa ako tuhod. Hala ka, Hector. Kaya naka-advance man di ay ka. Ikay hilot. Kamao bitaw ka? Aw. Lain na sabing bayad mi. Sige. Bubayad ko. Basta, mawa lang ning kasakit sa akong ibati karon. Kining sakit sa akong hawak ug sa ako tuhod. Dali na, bayot! Di na ko magsapa. Nian ako sa ilang nimi. Mudiretso kog saka. Hala! Ari! Di mo magibuda ka hotel, bayot! Sir! Axel lang ni amang kadyong. Nganong niya ako? Aron susihon kung tinuod ba ang balita nga akong nadawat. Og tinuod gid ay. Unsa man nga ba nga tinuod, ha, Axel? Unsa? Nga nahug ka samtang gitudloan kog sayaw sa bayot. Axel, nagpatudlo di kag sayaw? Dali, ako lay tudlo ni magsayaw. Ops! Ayaw lang. Makakuryente ka. Ay, kanindot aron. Makurintihan di ka nako, sir. Ayaw lang pang gungit. Ikang biyuta ka.
Traitor ta. Hala, eh. Wadyo ko nabot ni Tabu Ansel. Nasabot ko tang duha nga, tuluan kang sayaw. Unya, nganong imong sang gitudluan ka ng karahong Turkiha? Mayon na huna sa siyang mupinsit. Di ko kaon pansit, uy. Pansit, patikan ko na hinuon ng imong piang, patay ka yun. Ayaw lang, Sil. Ayaw lang. Tubag naman ko sa imong gisulti. Ay ko kumangilabot ninyo, ha? Wa kaya yun! Ayaw yun niyo wata. Nga musakag maayo ang rabi sa akong utok. Doon na yung ubol-ubol sa Turkey nga maputol. Mo anay timanin ninyo, ha? Axel, ayaw na paglakaw dong. Atagi ko higayon nga makapasapot nimo sa naitabo. Wag ko labotin ni dong ha, Axel. Kamatay mong talaga! Uy, pinanoon ko. Uy, hala, di man nagikan si Axel. Uy, mura man na siya nasuko nang. Ay! Hala! Hapos maginapan doon sa paglalig-lakaw. Ay, pasilan, ulos gidwa di ang duha kakatila na nyalin. Uy, nang! Nakaako pa yung kagatawa. Nakakita kang hapit in taon madagma ang imong pamanhunon? Pamanunon gutatot. Ang taon ko nang, uy. Ulo ka, isog. Naglagot ka di ay. Tubig dyan, di. Kaya kanang bugnaw. Tubig? Doon na di tubig bugnaw, malig. Axel, soft drinks noon, una. Habisik unsa, basta bugnaw. Aw. Nagkayo pa ng utok na ko. Kuya, wagod. Mao din ang namuha ng imong naong sel. Nga animal. Pero sa kasi mahuman sa ilang plano sa pagpugong sa among kasal ni Duna? Unsa? Ay, tagay ng soft drinks si Axel nang aron mawa nang kayo sa iyong una-una. Kadut, oy. Ayaw ko ninyo dali-dali aha. Katingali ko ako na sa dunya mapandol. Arang-arang. Nahupay na ang kahuot akong dughan. Bayad. Ha? Bayad soft drinks, oy. Nga nang imong pa man siya pabayro nang, uy nga, apil naman siya sa atong tindahan. Kamu ba? Apil kay apil? Di na lang din siya. Di mo bayad? Hala ka no. Lula itong puhunan na day. Sagdi lang, day. Ako ning bayaran. Day, si mong mata. Bayad, oy. Ay, diin man ikagi-cancel. Nga pwerte man imong sukua. Gikan ko sa ilang mimi. Og dito, akong naabtan nga gihilot sa bayot ang Turkey. Unya, nga nung nahuwag lagi ang turkey. Magbatudlo sa naigsayo ang Turkey sa bayot. Usa? Uy, hala. Ano na patudlo mas ang Turkey, ha? May una-huna tingaling mupuli sa akong pwesto. Unsa? Unsa man na imong reaksyon nang? Nalipay ka o nakugang ka sa huna-huna sa turkey? Bitaw, Jud. Unsa man gyud? Nalipay ka nga nagpatudlo ang Turkey sa sayaw? Aron siya mupuli nako. Tubaga taon ko, John. Uy, nga nugod taong malipay ko, oy. Naunsa mo? Ay, salamat. Pero, kuan, Asa mo ka? Ay, ako ato ng Turkey sa ilang hindi. Ngano mo ato man ka nang? Wala lang. Ako lang tanaw na kahimtang ba niya ba? May sanang, doon na ba makaingon bag Mayra? Tungo si ang taigihan. Ay na lang, John. Ay na lang. Ego na. Nga pwerte niyang bunuga tungod sa iyang pagka-traidor. Pauli na ko. Unya, dili ka pa man makalakaw og tarong. Itawag ko taxi, Bi. Ay, ang imong motor. Ako na naibilin. Ako na nang ipakuha sa kutaw. Sige na. Pagkuha na mong taxi. Ay, katigali bubalik si Axel. Hadlok kini kang Axel? Di, uy! Ay, uglawas si Axel, uy. Unya ako, ang romance ko niya ako lawas. Oh, no. Di ka lang ko niya. Di pagir ka mo angkon oy nga hadlok kang Axel. Sus, saon na lang tong akong budas kasal. Asa pa lang ako. Lamay! Anong apil-apilo mong kang bayuta ka, oy? Ikaw na dito taxis, Jerry, oy! Nakakuha na rin ba biya kag-advance? Dali! Uy, usa man na miabot? Purlon? Grabe sa kanang da. Purlon day na nga taxi man ang mihunong. Oh, yala. Ay, si ka Hector ba ya? Midalig biya sa taxi. Aw, taxi day na. Apin ako purlon sa punirarya. Dinin sa kalinha, dinin sa kahake. Ako tanaw kinsa sakay ng taxi. Kinsa isakay ba? Nang. Kanus alang gud intawon ka na imong reporter nang. Ayaw pagbiya, oy. Sus, kani siya no, kontrabida. Para mo tanaw organi ko. Kadali bilang tayo para gud nang. Kayong pasa, bisag di pa mangguga mo duol, makita ra man gud gyapon nato. Kasi isakay ni ka Hector. Ay, sus, kakaday. Kuy lang! Kuy, mitagan para ba siyang niduol taxi da? Akong sundon, bi.
hinay. Hinay lang, Jer. Hinay. Bisa sakit. Uy, hala, uy. Hinay. Okay. Yes, Jer. Asa ba tao ka, Jer? Uy, manaligi kag bata nga bago pang ituduag lakaw, Jer. Ano ka? Tungod ni mo, Jun. Usan? Uy, sagtoy labot na ko. Ngano ka nga ko na ipasangilan ni mo, ana? Tungod sa ako tingwa nga maangkot ka. Mao na hinoon ni midangat. Jesus Marius. Sabi dia, uy, ikaw ba? Di mo sagog ka foreigner good? Unya, gwapo man. Hala, no. Gwapo day ka. Uy, bayot. Patrungan ng lingkod na Turkey, uy. Tinggal ba pa kung nasadna? Lain na sa buno ba na? Jun. Pagbanita ko sa imo kamot, aron mamaayo dayon ko. Sean? Ngano mi katawan noon ko? Sabi dia, uy. Asa niya akong kamot, doktor? Sudas taxi, oy! Ay, kagagal. Isod ako sa taxi ba yun? Pagdali! Ikaw ba? Ngani man ka? Upay na kalisod og lakaw tong Turkey. Nanawa pa dyan pinasing ka. Ay, hapit taon mapiit ang liog sa Turkey. Pagkadungog si mong tingog. Hadlok na siya nako. Clarix! Unya, ngano naginguha man siya sa pag-ilog ni mo gikan ako? Tingalig balion ako yung liog. Oh, grabe sa mambuga na. Di ka mo tuo? Nga mahimo kong balion ang liog sa Turkey? Abali Ay na lang. Kaya tingalig di minayon na nga tong kasal. Hoy! Saan ka? Wapit ka mabugnaw, no? Ngano mabugnaw man ko? Kay, wamang ko gusto sa tong kasal. Unya ako, gusto man kaayo. Magmahagag ka, Jun. Dili kang magpakasal na ako. Ano ko tong mangahay man taong kusil? Tungod kay tamis ang akong pagmahal nimo. Tamis? Ug ihatag ko ang tanan nimong kapritso. Basta imo lang kong higugmaon, Jun. Igumaon si mong mata. Sabi niya, oy. Sa pagkakaroon, mingon ka lang ni Ana. Pero sa higayon nga matagamtaman mo ang akong pagmahal. Di ka na mulingi kang bisang kinsang lalaki nga malinguha nimo. More pa! Ay, loya in taong Jerry, uy. Insay di maluoy. Liman ka gid sa iyang gihulgan sa? May gani kay way lansang sa mga kahoy nga iyang nahulgan. Unya ikaw? Ano man ko? Ready ka na sa inyong sayaw ni Manang? Dili ra bagid niya idayon ang kasal kung magsuhi gyapon ang imong steppings. Tanawa lang niya ron sa atong practice. Hilasa ba yan mo? Uy. Ngano kami minaon sa ka? Darboron kay kasa nga gilugan kag lalaki. Oh, kisagot tayo naging unana. Ako god. Ikaw ha? Aray! Hala! Ngano ka, uy? Ngano misawang ka na, Mimi? Manguta na pag yun ka. Ay, kalain. Mangun ako, Bi. Ay, di ko. Imo pa lang kumbitaron. Mamugno ko ka. Zaman. Kalain mo tanaw, uy. Kakita gid ko. Nga iya untang birahon na imong buhok. Lo, imo dito bilahon akong buhok, Mimi, no? Ha? Ngano na ibog ka sa buhok, ha? Nindutan ka sa buhok? Bangon ako. Bangon din mo, ay. Ngano ko manugo man ka. Imo mangganit birahon akong buhok. Sabot akong kamot ang imong tursihon kung ako kang gunitan niya. Ayaw kit pagtuol niya nang ha. Pero day. Magbaluib sa tanatan-aw no. Tanawa na siya ulo. Kita daon. Nanayak ka. Maluoy lang gihapon kaniya nang. Nga klaro man kaayo na kung nagkita nga iya untang birahon na imong buhok. Maayo gani kay dali kang milikay. Ug wa siya makapanimbang mao nang nadagma na hinoon siya. Hala, gigabaan day ka na ako nini. Makagama day ko. Kana siya mo na kaingon. Giblakingan ko. Pati na oy. Mamakak pa gyud kada. Dali, pagulong. Maguna na inyo. Maguna. Tabangay ko nagpatindog, patabangay ko. Napakala niyo may mga pindahan. Unsa? Ay, mahadlok na ko mo. Balik ni sa amo eh. Ngano madlog man ko? Klaro yung kayo ang giat niya, Guru Axel. Unya nahisgot ni Axel. Ihato doon ako sa suit sa ako, bay. Dali, pe. Sa may yung nakawa eh. Sakit pa man gihapon. Sakit? Sao, ano? Wala matarong hilot ko. Huwag ko magtuong nga mo kahit abot si Axel, eh. Maldito na si Axel, no? Di man. Pero naglagot lang siya. Napatundok ang sayaw na ako. Ay, tablagid ako negosyo ini da. Nga naman. Dili man ko makapaningin. Ala, ay, wala. Sabi ka lagi doon na diha, no? Ang imal yung linding. Wala tayo kasi masimban, no, ha? Uy, sige, uy. Sa mo ala. Sa akong simbahan, ba't ako masabot? Ano ato man ko sa simbahan, sa inyo simbahan, ha? Nga, doon namin may among muski. Ato mi dito manimba. Oo, di ay sa. Ano mang imong budget? Kana din nga git, ha? Ayan na lang, sud. Manawag lang ko ako kauban. Ikaw na paso doon sa inyo? Dili lang. Dagan na ba ko mga produkto, pautang. Tingali maibog ka. Uy,
tuwa ako kauban dito. Akong kamyon kay yan ako nakita. Unya ako! Pauli na ka sa inyo nga ang bay, why sab? Hastang buanga dahil uy, mula magdunis sa madang duha ka tuhod ni Mimi. Ang, maayo man siyang pagkabagnos nang. Kinsay na bagnos? Si Mimi, good. Iya man gud untang birahon ang buhok ni Manang. Unya si Manang, wala bagid kakita. Maayo gani kay, milakaw na yung Manang ug wa makabuot ni Mimi ang iyang buhok. Nanakop na hinoon sa galwan. Abot kay dayon ang karma. Uy, unsay karma, Axel? Ay gaba good. Ha? Gigabaan si Mimi nako? Ang nang, wa ko ka makabantay sa iya untang pagbira sa imong buhok. Pero, sa unta man, wa may dautan nga mudaog batok sa katarong. Siya na hinoon na dos mo og nanakop og halwan sa daan. Hala no, magagaba di ay ko. Ay, pasayluo naman. Pasayluo taon sila Ginoo. Kaya wa sila masayad sila gibuhat. Pasayluo taon sila. Musamot gid ang imong kabuutan Jun. Kung imo kong higugmaon. Uy, wa ka mahadlok og gaba, Axel. Nga, ako na may hinuoy gabaan. Ako na lang pangipuso ng uban na itong mga butang, oy. Ngawan ay mga gamit. Ay, hello, eh. Ano saan ni imong tuhod, Mimi? Be, unsa man kuno sa imong tanaw, be? Napulong man sa panggol ang duwa ni mo katuhod, oy. Nahungsam ka, Mimi. Wa kumahog. Nadagma ra. Uy, hala! Ay, anong tao nadagma man tao, ay? Katiguang na nimo. Ay, nasa paabayot! Uy, kapag pagkikita na ito, malagpa mo dayon ko. Hilas, kinahanglan makabahos yun ko. Kinahanglan mapulos at pangus ang iyang naong. Ako nang pangandakan! Lin, nabunog maghagmaay si Cherry. Sa ato pa, libre ta sa datahan. Ha? Nga naman libre man nang? Ay, dili ko makalakaw si Cherry. Sa ato pa, dili siya kaanhi, aron maningil. Unya, kay doon naman siya sugoon. Aw, di ko mahatag, kundi si Cherry may maningil. Ay, hala. Di pa law niya hinunilis ng atong gidata, mura. Uy, kada kong pago na to, no? Alkansita. Oh, atong permahan ang listahan nga ipakita sa sugoon unya ni Jerry nang. Wa kita lusot, no? Nangutang man tanang, kinahanglan gid nga mobayad gid ta. John! Ugma na nga itong seminar. Ha? Seminar? Para ko sa itong kasal. Unya, kamaw na ka mo sayaw. Ha? Tanawa lang niya. Kasi ba tamang practice? Karong gabi unya human sa inyong seminar o sa kasimana na lang ang atong practice. O kasal na. Imong birthday, John. Sus, birthday na ako pero di na ako feel. Ha? Di mo feel ang imong birthday? Doon na kanoy dakong cake? Cake man na sa kasal. Wedding cake man na. Ay, doon naman sa birthday cake nang uy. Og ikaw ray mo blow sa kandila. Pila ka buok kanila ang imong i-blow, John? Ay, way panay. Bahala na pila ka kandila. Total, di man na ako tahupon ba? Ha? Unsa ka din mo nang? Kanon. Sus, habi na kong malibre tas datahan na to da. May gisugo mo des Jerry aron maningil sa atong mga datahan. Baka bitaw ka, nga hangol itong kwartang kiha to. Laliman kami. O pasudas yung gipuyan kay dagan sa stock. Hadlok siya nimo nga manguha ka. Lagi. Niubos ko diyang maayo mi, oy. Hapit na day ang kasal nila ni Jonah ug Axel, no? Ay! Kasto na gina akong Prince Charming. Mao bitong pirmirang palpak ang atong plano. Kay apil-apilon ka manggod kaayo. Bisag naibog ko niya. Nangita ka lang ang taglaing gikaibgan. Kabaw kami. Oh. Ang iyang mga bukton. Wow! Katigsun og gahi. Ang iyang bitis. Og ang unsa. Ang unsa. Badi ay, palito po yan niya, oy. Basta, taas, gahi o gitinit. Hala. Wala. O di ay. Ay. Oh, hala. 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 Yang Turki! Hala. Hala, no? No, awin, abot. Malagi na mayad sa ilang data. Ay, why na da ang akong gisugo. Desab yun noon kumuhatag sa imong gisugo, Jerry, oy. Dili pa lang itugan nga, may data ko. Na, tansihan ako sa. Siya man akong gisugo. Jere, may lagi ka, Jer. Nagpatambal ko, doktor, oy. Doktor, oy! Dili, nagpatambal ko sa doktor. Di madahilot-ilot lang. Laliman ka, may buko nga nakabaiwas. Mo na, doktor. Naay bukog? Oo, bukog. Mado, pwede sa kita. Iyo, tago. Saan ka nagkabaiwas, oy? Nagkabaiwas, abok ko. Na-misplace ba? Na-misplace. Na-misplace.
Ang katawag. Lahat iglisa, oy, kabayos ka, this place. Uy, unsa man kuno nang na-misplace. Dagan na ninyo pangutan. Dagan pangutan na, dagan sayo. Ha? Imo data bi. Kuan, tanaw gina siya oy. Di gina siya malingaw oy. Jir, mga usimana gikan karon birthday na ni June na Jir. Uy, ha? Tinud? Ako siya hatagan dako. Dako ngaki kanang parehas niyo kadaka. Logra! Abisab ka, oy! Lagi. Hay man siguro na. Kay mugri ko niya daan og happy birthday. Dungan sa ang birthday, mao ang kasal nila ni Axel ug June na. Sus Marius! Kanang imong Yusip, no? Mao ginadagdag di malas na to. Tanawa, nahugta og napiang, samtang ako napangos ang duha nako katuod. Kaslo na si Juna. Lagi. Mao na, Jerry. No! Uy, nakilak po yung ngay. Mila ka, Jerry. May buwa lagi sa imong ilong. Si Puna. Sakit paminaw. Dagan to giatos nga sakit. Pero karon na pinakagrabe. Kaslo na si Juna kang aksin. Ayaw lagi. Hay si Juna. Hay! Ako siya dun. Ato adan, Jer. May kinagtupat bislang duwa si Juna sa paglingkod sa tindahan. Na ba si Axel? Unya na lang paduli Juna. Manglakaw man ta ugma. Di lang ta maninda. Naman sila si Milino sa nga ma. Sila lang unay mo bante sa tindahan. Sa ato pa, mangumpra ka ugma. Ay, kuan. Ikaw na lang kayo mangumpra sila. Uy, matuglang yung ko ha. Kaya tingali magdukaw niya ko sa ato seminar. Kita gigit pasangil, no? Uy, hala. Yan na din si Jerry? Ni ano po ng turkey na. Hoy. Ngano ka diha? Ngano may aksi magkabarog? Akong doolon si Jerry. Imo po na niyang bunog. Kabrutal sa nimong pagkatawa, Axel, uy. Kay ba, unsa na'y brutal dun? Ha? Kay Pao? Kana na lang? Be, unsa man kuno na, ha? Kriminal! Mupatay kag tao! Umadlok na ko nimo! Uy, di man na mo dyan, uy. Ha? Kanang brutal, mao na siyang isog nga manalipot sa tao nga dinaog-daog. Ay, mao ni meaning anang brutal? Mao na. Unya, kinsa may gidaog-daog, bi? Ikaw? Ako? Oo. Hala. Happy ko ka, lortig buhok. Wala ba ka makakita, mao nang wa kang makapangandam. Pero gibaslan man sab. Tanawa yan tuhod o, napunos pangus. Pero, kay Bao Kasil, naluwi ba ako, Mimi? Pero, wala lang ako siya banguna, uy. Kay tingalig iya kong birahon. Matikangkang pa lang mo, abalang ko. Kalain kanot na ako tanaw, matikangkang no. Makita ako si Pra. Ay. Ulo sige pinuan ko eh. May posta na. Karon sa itong makapahuway. Pero sabot ta. Basta ikay mangumpra karong kadlawon, ha? Oh, lalo nag-umuupa man kadya. Di mo magkang doon si Jonah. Lakaw na. Doon na siya. Napagani si Axel? Sas, talawan ka yun, uy. Mimi, di masata na higayon nga kung maglikay kag away, talawan na ka. Nangita lang ko, kuhaan ka ng right timing. Right timing, Jer. Namay lang kag time, malang si mong tinguha, oy. Sa sunod semana, mo na ang birthday ni Jonah. Og, dungan siyang birthday, mao na ilang kasal. Kusuga ko ni mo gradar bayot. Ayun no, me. Lagay ko huwag signal. Tapos kinig signal. Tinuod ka bayot? Sa sunod si Buwan na ilang kasal? Lagi! Uy. Mao di ayo. O nga may tindog mga kajiri. Imo nang atuon si Jonah. Mangisog na ka. Mupaulit na lang ko. Ay, sus! Nausa ka, Mimi. Imo ko busbusan na bangko, ha? Pabaya ka makadata. Imo ko tanong. Ay, kukidlokay! Ano ba kami, Ha? Naglagot ko. Kaya amin akong makatabang sa atong plano kining maong turke. Pero tungod sa iyang katalawan, impas na ng utang. Udzo! Biliban akong Jerry, uy. Ha? Nga nang bilib man ka nang? Ay, naayo naman. Ha? Naayos siya sa iyang bunog nang? Ulagi. Ay, ako ta siya atuon, anong kumustahon. Pero, gipugngan ko brutal. Unsay brutal ba? Da. Ambot ay, unsa tong giingon ni Axel, uy. Ay, sus ni mo nang no. Gusto kayo kag foreigner. Makasugakod ka kag in-Englishan kag maayo sa foreigner? Ha? Oh, ay lang daogon sa pahiyom, kundi ko kasabot. Samong ka. Unya, be. Unsaon man sa pagpanguyab nimo sa foreigner kon imo lang pahiyuman?
Panitan, day. Kung mo ingan siyang I love you. Mm. Oh, ako sa din siyang tubagonog I love you too. Oh, ano din na may istorya, mo taas ang istorya. Unya lang, be. Unya mo ingon ang foreigner nga mopalit siya chicken feet. Unsa may mong ihatag? Ha? Usa ganito ng chicken feet, day? Tuan na. Waman gani kami baon sa ng chicken feet gani? Ay, ikaw ba? Di ka pagkikipagutan na. Tugani nilang din ko. Kaya ako din ang timanan. Unsa na ang chicken feet? Nang, ang chicken feet tiil nas manok. Kanang imong gimantikaan nga gibutangan og harina maunay chicken feet. Askang! Bugo ah. Awas ang buanga. Tiili din as manok. Sus! Aw, ako di siya hatagan ng chicken feet. Unya? Kung mangutana siya how much, kung palit siya 5 ka chicken feet? Kana sa nimong kwan, uy. Oh. How much? Oh, ako inon nga. The chicken feet is 20 pesos. Oh, ha? Patay pa. Kanan, day. Unsang ba ni pag-ininglis anang tulubay day? Na, maunahin nung una ron. Nang ayaw na lang nagigpangandoy nga mamana kag foreigner nang, uy, malukot kinang imong dila. Kung mag-nosebleed pa gyud ka. Unsay nosebleed ba? Saan naman ka, Ay, uy? kanagumudog ko imong ilong, good. Tungkol sa pagsige, hunahon na kung unsay mong itubag nga in English, good. Maunay nosebleed. Wala ka, kuya, buday na, madugo itong ilong. Oh! Kung dito ka ba mo in English? Oh! Ano, lisod kayo na in English tayo, Lino? Ay, nalisod gid mo lang nang. Busa, Pinoy nalay pilian nang. Oh, hapit naman sa bukaslon si Axel. Si Axel nalay gugma. Tuan na. Ikaw ba, no? Punta ding Axel ato panisulti. Hay. Aw, ugma ba day ba? Si Axel na mangumpra ha. Oh, ikaw di ay. Da, matug ko eh. Mag-practice good ron ta. Unya, ugma among seminar. Tinggal nga resulta, magyango-yango lang niya ako sa among seminar, tugos-duk pa. Ay, paita sa ni mo nang, uy. Ikaw ba sabi ka paita na, yung matuog lamang ko? Hindi lang ko palagi ha. Bebe, haslas big, di na ako tunghang seminar, be. Bebe, Osman, gusto ka? Good evening. Uy! Anong di ako tao ka, Jer? Sweat, doon na pa iwa makadata ni mo. Doon na pa. Kinsa man? Ikaw. Porbida gining kalaki ha. Unsa man? Maningil jud ka gabitor ke? Ngigagod. Maningil ka ba? Ha, tubag na yon. Di ko maningil, uy. Ano niyam ka? Mu tanaw ko sa ila practice. Unsa? Dool ra god, be. Ha? Ganun? Dool diri god, be. Og pahikapa ko sa imong agtang. Dool, dali dayon. Dool. Ay, ano yung manghikapo ng agkang ni Torky, Mimi? Ako siguroon kung wa ba ni siya hilante. Tingalig na deliryo ni Turkihan eh. Tungos kataas ang hilan ha. Wa man ko hilante, Mimi. O niya be, nga nung mutanaw man taon ka silang practice. Wag yun ka mutagam, nga nahug ka tungod kay nahadlok kang Axel. Nga nakalakaw ka agahat sa diyang giduol ka ni Axel. Oh, mitaga man. Ngano niya? Mitagam ka man ka. Ngano niya naman sad ka. Nga nung mutanaw man yun ka silang practice. Gusto ka yung masikwati batirol? Unsa na, Mimi? Gusto ka bang bilaran? Og imbes kape ang idalit sa mobilar nimo, sikwati na lang ang gisod pas batirol. Sus, Maria. Makalagot yun yung mga aksyon, oy. Ito na sa nimo Yusip. Simbako, uy. Simbako. Sa higayon nga kitaan kang Axel nga mitanaw sa ilang sayaw. Klaro ng pattern, oy. Klaro na kayo. Daganon ka dayang Axel. Unya, magsunod ang ama ni Jonah nga magdag sundang. Uli na lang ko. Sel, naakay kwarta diha? Ang saon man nimo? Wa pa man day entire panihapon ang atong koryo, good. Nangayo siya? Wa, uy. Wa siya mangayo panihapon, pero ako na naikog ba? Isagi na lang. Ako na rin pakaon niya. Ayaw eh. Ano ikin mo pakaon niya? May kwarta dara. Salamat sila, ha? Unyan sa man, ready na ka sa practice? Wag yung kong kaog maayo. Akong ipakita ro ni Jonah nga di siya mauwaw nako. Good! May untag. May higugman si Jonah nako. Mimi, oy. Kuan pa? Muna ilang kurios na sayaw. Unsa na, oy? Wala ka dugo ni mo eh. May tudog sa sayaw ba? Saan ta? Kuryo. Kuryo, god. Kuryo. Unsa na? Sayo naman lang stepping, oy. Rambut pa nga nung di binom ka ba si Axel? Gitoyo nas panahon bayot. Gitoyo nga dili ka mao si Axel. Kay para man na siya nako. Ops! Wrong send. Sa wrong send. Makamano mo sayo si Axel, kaya ko nagitudluan. Mo galing nagagot ko, kay may adto juga sa bahay. Iputana na unta ko ni Axel, unsa iyong i-premyo na ko. Ay, kaya sa man to'y pangayoon ni mong premyo, be? One night stand.
Usay one night stand. Na. Magromansa ko ming duhagwan. Nya, magbinarugay lang. Binarog. Gets ka to, gets ka wa. Dukdukon ko hinoon ang imong tangkugo. One night stand ka dyan. Kami ni Axel mo angay magkadayon. Kami ni Axel, kami gyud. Kung gitugot sa panahon, unya kay wa man. Unsa wa itugot ha? Unsa? Madaling gid untang ilang kasal tungod kay makamaon si Axel Musayaw. Gipaningot intawg maayo ang gwapo eh. Dili ko mosurindir bayot. Mangita pa ko gigayon nga ako mo ikapares ni Axel sa simbahan. Nga kaming duha gyud mo ikaslon. Mark my word. Hoy, Axel, ikaw ba? Bantay ha. Anong imo man kong babantayon ha, Jun? Ay pagbantay gyud, kay kung magkabaiwas pa gani gihapon na tong stepping dong, biyaan tanag ka. Pero kung makamaon ako, imo na kong higugmaon. Mutlang. Unsa biyang butlong? Sige na gud, Jun. No. Higugmaon ang taon ko. Kaya nga kung gugma nimo, pertig yung ga-uros-uros. Mapaso day ko anak. Mapasok ka. Tungod sa kainit sa akong tinguha, nga pamanagdan ko ikaw. Mahatagan ko ikaw sa kalipay nga way kamatayon. Ay, ikaw na oy. Ha? Pag ganit ta makasal, patay na maing gyud na una. Matay ko ana. Kuyaw. Basta, di ko mamabdos ha. Madlupi ko mga anak. Sakit ka na. Tingali mo rin akong kamatyan. Ang pagpanganak. Manang sabot ta. Di yung ko mga anak. Successful naman ang practice, guys. Ay, success? Success! Hoy, mau na nakikamaon naman si Axel. Uy, naning kamo taong kuwi nga makamao. Aron dili ako'y makaingon nga katawhan ta sa atong sayaw. Nalipay sa ko, Axel. Uy, nga kamaon eh, jud ka. Kaya dili naman ko mabunog. Akong naog nga ako suwang, di na mabunog. Ha? Inuot ka nalipay ka dun? Unya, dun. Nalipay man ka. Mahimo na ko nga imong higugmaon? Ha, Jun? Imo na kong higugmaon? Unsa man ni Jonah? Okay naman ka si Axel. Ma-inlove ka na niya? Okay mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati. Suman pa mga sumpay ning sugilanon. Tindahan, Pongko. Dalit sa RMN Drama. Og mo to ka listeners, ang part 4 sa tindahan Pungko og itry na ko ron og makadaog pa ba no para sa part 5 sa naugkat nga kasilag no. So ayan lang mga listeners no, og makasunod ko og upload karon pasabot nga ning daog ang nga ning naka-mix pa no. Pero kung di ko ka upload karon sa human ani pasabot nga wa kaya ang cellphone no, pero akong i-try lang no. Okay? O balikon ako, salamat kayo ni Ma'am Life Journey no sa iyang agang pinaskuhan no kang Ma'am Life Journey ni. So salamat kayo Ma'am Life Journey no sa imuhang kuan kining bago imuhang gihatag nga maagang pinaskuhan. Salamat to kay Ma'am no. So nindot kayo gid siya kay smooth kayo gamiton ba nga taasag kanang storage unya nindot sa kamera siya no og hilig pa ko mag-vlog siguro kan mga travel no nindot kay siya kuha cellphone na. Salamat kay Ma'am Life Journey no. So mahal gyud ang cellphone na gyud no og ako lang di ko ka-upload lang kay siyempre at tipid man po ko sa nang parties kuan ba budget ba pagkaon mga unsa din no unang di ko ka-upload unya ni ka mahal la hapit man mo 15 mga ka-listeners no Gis na likuhan para mo 15. So daghang kay salamat Ma'am Life Journey sa imuhang gihatag no nga maagang pinaskuhan advance Christmas gift. Daghang kay salamat Ma'am Life Journey. Ako dyan balik-balikon no. Salamat kayo gud. Ginoo ra gyud magbalo sa imong kaayo no. God bless nimo ma'am. Nya dili kay cellphone ra no. Napoy ka na ang kuan. Kining Bluetooth nga kanang Bluetooth nga earbuds ba no. Nya gawas ani sa pabatoy lain. Amo na ni nanay kumpleto na ay kanang case nanay case nga kining color green no. Ja sa kumpleto na siya no. Og lagi mo ni siya mga ka-listeners no, unay charger. So ganggaan na gini kay kuan
nya okay na kay na po ko charger nga mo kiri mo kini siya maka-charge sa solar no. So katong isa ni nga charger kay original charger niya kay kanang parihara malugpin yani palagpin kanang parihara og kanang yani ba out sa tawagan ni para nag cable ba para tumoy ba kanang type C mo ni type C mo to ni palit ko at gabi ani nga USB pikas para ma-charge ako sa akong solar no o sa power bank no. So kompleto yun no ang magang pinaskuhan ni Ma'am Life Journey. Daghang kay salamat Ma'am Life Journey no. Nya punpuhon amo ko salamat ko ni Ma'am Disulisad kay kun punpuhon makapalit ako sa solar power generator no nga ako adyon yang giplano ba para di na jud ko maglisod sa pag-edit mong mga drama mga ka-listeners no. Mo na nga punpuhon gid palit ko din ako to sa Shopee no. Salamat kay Ma'am Gisolino sa imuhang gihatag no nga kuan para mapaigo gid. Hapit na lang gamay na ikuwang. Salamat kayo Ma'am Gisolipod no. Nya kaniyong tanan mga ka-listeners daghang salamat no sa inyong mga kaayo mga sa inyong pag-share sa inyong grasya ba no nga paambit mo sa ako ba bisan pa manog ko ano. Nakasabot mo sa akong sitwasyon ba no? Salamat kayo Ma'am Life Journey ni Ma'am Gisuli, Ma'am Grace Blanca Flor nya ni SPG Super Pop Girls no. So maayo siya ni si Ann no, si Ann mao may si Ann may pangalan ni SPG Super Pop Girls no. Salamat po nimo ano sa imuhang kuan kanang kaayo ba. Ug katong mga ato ng mga listeners sa una po daghang salamat ninyo no nila Ma'am Bell, Ma'am Cecil, Ma'am Chelsea, nila Kitty Garcia, Ma'am Amalia sa tanan. Kaniyong tanan mga ka-listeners daghang salamat no. Amping makanunay o God bless tong tanan.